tumurit nato nag-abi-abi sa atong kapihan sa Dipolog matag Domingo nga tanan. Dayon, wa pa man ako istahan diri atong i-acknowledge sila later on, pero magpasalamat gyud kita sa management and staff sa Camila Hotel One, ilabi na sa manager niini nga si Mr. Gold Fabriga. Nagasalamat kay ninyo Joey ug uban pa kay wala pa ko listahan diri. And then of course, atong pasalamatan sa kanunay labaw nga makagagahong nga ani akita nakikauban sa atong mga suki nga tigpaminaw sa atong mga live streamers all over the world. Kay haron makitambayayong makishare sa information para sa kalambuan natong tanan. Dinhi sa dakwen sa Dipolog atong i-share sa tibuok kalibutan pinaagi usab sa social media. So, yes, tax. Happy Mother's Day sa tanan nga mga inahan, mga nanay, mami, mama, dayon grandma, apil na mga inatay, apil na ana kay kon magkatar man pud sila no sa mga atong mga kaanakan no. So, to all the mothers all over the world, happy Mother's Day. It's not joke to be a mother, matud pa nila. Kay gikan sa pagpanganak hangtod sa pagmatuto sa bata, hangtod sa pagdako sa imong anak, you will always be a mother to them, no? So mao na nga katong mga buluyagon nga mga anak, palihog lang no, magbinut-an na pud ta kay para sa atong mga mama, kay luoy pud ta mga mama. Dayon o kanang mga mahimo na pong mama ng mga anak ng mga babae pohon, maka-experience na pud mo what is it to be a mother, no? So, sa tibuok, kalibutan, to all the mothers in the world, happy Mother's Day. God bless us all. Manang pangayo kita, kanunay, o pasalamat sa atong labaw nga makagagahong para sa atong gasa sa kinabuhi. Huwag ingon man sa mga oportunidad o sa mga panahon nga atong gigahin sa usag-usa. Kay without those memories, wala na pud tanan, di ba? So, ako pong i-share no, later on, ang mga kalambuan na nitabo diri sa atong Dakbayan sa Dipolog, Dakbayan sa Dapitan, o ingon man sa tibuok lalawigan sa Sambuanga del Norte. So kini si Edith, pahinti tumong inyong regular anchor and host sa Kapihan sa Dipolog, pakikauban o sabi niyo, sulod sa duha katakna nga public affairs program dinhi sa atong lalawigan sa Sambuanga del Norte, utob sa maabot sa ato ang Sibia all over the world. Thank you so much nga to Kang Silbert Adiate Codundiano, nga may atong IT director sa kanunay way paglubad, Pirabuyag lang, kamo'y nagdala sa atong live streaming, www.imndipolog.weebly.com. Dayon, click mo sa ato ang YouTube account sa Kapihan sa Dipolog. Nariya ang tanan atong edition sa Kapihan sa Dipolog, matag Domingo nga tanan. Thank you so much, Silbert Adriatico Dunduyana. Thank you so much also, nga to kang Tax Ilumba, alang sa atong simultaneous broadcast, pinagi sa Radio Mindanao Network, DXDR 981 o ingon man sa IFM 94.1 sa inyong radio dials o dito sa itong broadcast center sa Radio Mindanao Network sa Barangay Turno. Tuwa dito si Danny Luod, kauban silang Roji Monera, silang Mardi Libres o sa station manager nga si Mr. Edgar Dagumo. Dayon, atong ipahibalo nga it's a very rainy no? It's raining cats and dogs diri gyud sa ato ang dakwen sa Dipolog kahapon pa gyuning perting bunok gyud sa ulan. Then karon as we speak medyo hayag-hayag ang langit, pero dili ta mo kumpiyansa alang sa mo ari diri sa dakwen sa Dipolog. Please pagdala mo raincoat, pagdala mo payong, pagdala mo og bisag unsa nga matapon sa inyong panglawas kay mahal magkasakit ngayon. So mo na ato pahibalo sa mga dumudoong diri sa atong dakbayan sa Dipolog, ayaw mo kumpiyansa sa panahon. And then diri sa dakbayan sa Dipolog karong adlaw, do na tay triathlon dito gipahigayon sa Boulevard, no, Dipolog City Boulevard. So padayon dito ang triathlon pinaagi sa local government of Dipolog City, pinaagi ka Mayor Darrell Dexter Tuy. Dayon, this is in preparation sa ato ang umaabot nga kapistahan sa dakbayan sa Dipolog. Karong Sabado, sunod semana, May 20, pista sa Senior San Vicente Ferrer, no? So, muna na ang daghang mga bisita, dumudoong mga aktibidades ang dakbayan sa Dipolog para sa atong kapistahan diri, ilabi na sa Pig Salabok Festival. So, daghan kayo mga kalingawan. Hopefully, maira itong panahon, haron itong mga bisita, malingaw yun kayo nga maari sa itong dakbayan sa Dipolog. Karong fiesta, that is May 20, Sabado 2017. And then, ako po ipahibalo at itong grand reunion sa
sa Buanga del Norte Provincial High School, na karon sa Buanga del Norte National High School na, si Marites Bergado de Jesus Oxiedna Bautista, na nawagan para sa mga batch dito 1977-1978 para mo participate para karong Domingo, that is May 21, iwas na sa fiesta. So get in touch with Edna Bautista and Marites Bergado de Jesus, please. And of course, sa Dakbayan, sa Dapitan, doon na po'y activities po dito nga padulong po ang Kinabayo Festival, that is July 25 para sa Kapistahan sa Dakbayan, sa Dapitan. Busy na po kayo ang beauty ni Apple Marie Agulong, ang ato ang City Tourism Officer dito sa Dakbayan, sa Dapitan. Kauban silang Mr. Wilbert Magallanes, ang City Administrator, of course, si Kunsyal Alimarlo Dagpin sa Dakbayan, sa Dapitan, o sa pagpangulo ni Mayor Rosalina Nini Halosos. And there is atong province, of course, sa nga ato po yung pahibalo nga umaabot po ang Saulog Festival sa province. No, pinaagi ni Governor Roberto Uy, daghan po ang activities sa probinsya tungod sa founding anniversary usab sa Lalawigan sa Buanga del Norte karong June 6, 2017. So after Saulog, sa Dakbayan sa Dipolog, sumpay na sa after Pig sa Labok, sa Dakbayan sa Dipolog, musumpay na sa Saulog sa Lalawigan sa Buanga del Norte to be participated in by all the municipalities and two cities of Zamboanga del Norte. So muna ito mga gamay nga pagpahibalo o agahapon, rest in peace, gilubong ang patay nga lawas ni Michael Mendoza Malaca, kaoban na mo sa Provincial Advisory Council sa Philippine National Police dito sa Zamboanga North, North Zamboanga Gardens. Kaoban na to si Engineer Roland Suliva, ang amuang chairman sa Provincial Advisory Council. Dito sa si Police Superintendent Charis Yabu, ang ato ang kuan kanang relations alimam sa police, o ingon man dito sa si Colonel Basa, no? So si PO3 Maklang. Mauna nga rest in peace atong amigo nga si Michael. Hi Alan, good morning. Thank you for bringing your daughter. Good morning. Okay. So, thank you. Okay. So, muna ato ang mga nangitabo dali sa ato ang Dakbayan sa Dipolog o Lalawigan sa Zamboanga del Norte karong mga panahona. Na naman dali atong mga guests, no? Karong butaga, later on ato ni silang i-acknowledge human usab sa atong commercial break. Pinaagi ni Edgar Sorondagay. Go ahead, please. Okay. Dikang salamat dito sa bayas ako. Good morning sa atong mga sukitig paminaw. Happy Mother's Day sa tanang mga mama karong adlawa, labi na ni Mama Mary, no? Happy Mother's Day o sa tanang mga mama sa tibuok kalibutan yung nagpaminaw. Mama, nanay, sa pagtawag niyo, Happy Mother's Day alang karong adlawa. O sa itong mga sukitig paminaw, welcome once again sa atong kapihan sa Dipolog, ngayong adlawang Domingo, live dire na sa Hotel Camila 2, second floor, Dalan General Luna, ng atong dakbayan sa Dipolog. Ngato kita sa alas 11, antak na sa kabuntagon, dinhi na sa ato nga programa. Sa dili pa ta mo pasupot o mapangutana, niya naman ang tupilan ato ka mga bisita karong buntaga, ato unang i-acknowledge ang ato mga sponsors nga sa kanunay nagpaluyo ani ni atong panag-uban sa Terminal Kapihan sa Dipolog. Ato pasalamatan si Atty. Simino Angeles, atong Vice Gobernador sa Lalawigan, Presiding Officer sa Kunyang Panlalawigan sa Buanga del Norte, kang Board Member Julius, Attorney Julius Napigit, Presiding Officer of Patron Police ang guli ang Panlalawigan sa Buanga del Norte. At ang salamatan ng Azalex Bar and Grill, Kamayan Food Trip, Kanhi Batsuyani Bitoy, nga nagdulot kini sa lamian, mainit kabalbakuwa, pork and chicken barbecue, nilatan nga imong gikahinaman o bugnaw ng mga ilimnon. Napay video key, free wifi. Diyan mo ka na ang Azalex Bar and Grill. Yung ipanigya, ginawala ng Mr. and Mrs. Wyatt Akas. Masalamat usab nga ito kang City Council Attorney Junal Napikit sa City Council Dipolog City. Kang Mr. Henry Chanero, Labor Attaché 1 sa Dole, Palo, Hong Kong. Natusab kang Engineer Salvador De Lina, Port Manager, Philippine Ports Authority, Port Manager Office, Dapitan Port, Barangay San Vicente, Dapitan City. Masalamat usab nga ito kang Mr. Muhammad De San Adyong, atong Parpo 2 sa DAR, Santa Isabel, Dipolog City. Sa J&J Fruit Nursery and Lumberyard, alang sa nakinaiyang klase sa mga seedlings,
nausap sila yung coconut lumber na sa barangay Lingas at Pulangko, ilang lumber, lumber yard branch na sa barangay Galas. Pareya ginumala kini ni Mr. and Mrs. Porperio Necesario ang JJ&P Fruit Nursery. Janus Marketing, nagbaligya sa mga spare parts sa Isuzu, Mazda, Hyundai, Suzuki, uban pa. Gipalagiya ginumala ni Miputak Barangay Chairman Janus Yu o matawag sa telepon number 212-1148. E masab mga pagtimbaya sa atong mga live streamers karong butagan, naglantaw gikas gawas sa nasod. Sila si Ma'am Milagros Agustin sa Chicago, Illinois. Good morning, dear ma'am. Roger William and Jennifer King sa Omaha County, Northern Ireland. Mga suki na itong nagpaminaw o nagtanaw sa itong live streaming matang Domingo. Ipalayan usap kita sa mga kabubuto ni City Councilor Dapitan City, City Councilor Honorable Councilor Alimarlo Dagpin sa Dakbayan sa Dapitan. Iman, nagpaliusap ka na ito, si Second District Congresswoman Luna Labad-Labad sa Kongreso, si nagrepresentar sa Segundo Distrito ng Lalawigan. Ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP, nagpahibalong, hapit na yun, ang fully operational ang 138 Kiwi Line na magdalagdugang kalambuan din sa itong Lalawigan. Mga pahibalogikan ni Ma'am Beth Ladaga sa National Grid Corporation of the Philippines. Salamat usap sa dugang mga sponsors, sila si Board Member Ronilo Lee, na panelis sa kapiyan sa Dipolog board member sa Segundo Distrito. City Councilor Atty. Ruben Ligorio, Dipolog City Council, panelis usap sa kapiyan sa Dipolog. Salamatan usap na to si Pulangko Mayor Ivan Hope Buyet Olvis sa lungsod sa Pulangko, kauban siyang Vice Mayor nga si Vice Mayor Alfredo Baitit sa lungsod sa Pulangko. Ang Petra Cement Incorporated, pinagi ni Engineer Gilbert Cruz diya sa Lower Irasan, Ruhas, Sambuanga del Norte, nagpaliusap sa kapiyan sa Dipolog. Fildia Credit Lending Services Incorporated, nga nagkalayang mga supplies, that's called supplies, uban pa, office supplies, computer accessories, diha na sa atong, din sa itong lapit na real estate and Chattel Mortgage with due interest. Fildia, nag-cooper sa kini sa low monthly rental, diha na sa ilang lapit na. Pag Fildia Lending, Fildia Credit and Lending Services dumala kini kagawad Maloney Letran sa Barangay Bara, Dipolog City. Ato usang atibayawan ng ato nga legal counsel sa kapayan sa Dipolog, ng atong legal consultant nga si Attorney Crescencio Crispal Pagan Jr. O imasab kini ang tig-check sa atong attendance complicit bata si Mr. Vicente Jansson bisag tuan ni sa New Jersey, USA. Pero galantaw po kinsay absent sa kapihan o kinsay present. Sir, good morning dia. Tatawag kinsay absent o present sa kapihan, Sir Vicente Jansson. E masabdugan na itong pasalamatan nga nagpalis ng kapihan mga Metro Shoppers sa Rizal Avenue, Dipolog City o Metrocom, Rizal Avenue, Gyapo, Dipolog City. Ang Pipix Lodge o Pipix Pension House, the Budgetary Pension House, dinik sa nagbayan sa Dipolog. Alang sa Lamian Seafoods House, ang Ann Seafoods House sa Barangay Bara o nasab sa ABC Complex. Diyan sa College Park, pinagiya kini ni Attorney Clyde Naong. Imusap, salamatan na itong atong lead sa College of Law, kanhi, o kanhi kongresista segundo distrito nga karon undersecretary sa National Anti-Poverty Commission kon NAPSI, si kanhi congressman karon USIC, Attorney Roselier Matoy Barinaga. Nagpaliusap sa itong kapihan sa Dipolog, kung panelist usap siya sa kapihan sa Dipolog, pantungod siya ang kabisi, di lang siya na itong kanunay nga makauban. Ipalihan sa kita sa Gloria D. Dapitan, dito sa Dakbayan sa Dapitan, o ang Fantasyland, uban sa mga bagong rides, o mga bagong ang world-class presentation, matag weekend dito sa Fantasyland. Iyong masab, ang inato lang restaurant dito sa Dapitan, Aquamarine Park or Dampa, ipinagiyagi lumala ni kani Congressman Romeo Nonong Haloso. Smoking ng pipila ka mga nagpaluyo, tatong panag-uban sa tulman ng kapihan sa Dipolog, nga inyong mapati, ikan sa alas 9 at sa alas 11, din na sa mga sibianan sa Tatak RMN BXDR 981 of 94.1 FM. Balik sa atong kapiyan. Thank you so much, Edgar. Atong salamat din sa atong front office sa Camila Hotel One, si Natalie Jean Corpus, si Lalaine Poligratis, si Amy Felicia, si Noli Amarilie, si Angelo Magsayo, si Shane Gonzalez, og ingon man si Joey Buhisan. Thank you so much. Sila mo'y kanunay nakabi-abi nato diri sa ato ang kapiyan sa Dipolog matag Domingo nga tanan. O karon sa ato ang pagsugod sa ato ang diskusyon diri sa ato kapiyan sa Dipolog, atong i-acknowledge first
dili ni kuan kana na ang ladies first after men, kundi li first come first serve. The first to arrive is our provincial director OIC of the Technical Education and Skills Development Authority, Contesta, dire sa Tagalawigan sa Sambuanga del Norte, na nadadan Engineer Alan Bakatan. Good morning, sir, and welcome back to Kapihan sa Dipolo. Good morning, mayong buntag sa ato ang mga tsuking itominaw o sa live stream sa ato ang programa sa Kapihan sa Dipolo. So, nalipay po nga giimbitar ni Karon o ikaduhan ako ning higayon nga naka higayon sa pagbisita sa ato ang Kapihan sa Dipolo. So, to all the mothers in the world, Happy Mother's Day and good morning sa atong tanan. Okay, thank you so much. Kini siya gaatang mo ni siya ako sa ni-greet si Nenen Martinez all the way from Katipunan na sa live streaming. Gaatang siya ni Attorney Alana Gail Ashley Q. So muna na nga siya nga ni connection ako karon sa Facebook. So ating acknowledge ni ang paghihabot sa ato ang number 2 bar top notcher all over the Philippines, no? Proud to be Adi Pulognon. None other than Attorney Alana Gail Ashley Q. Gikan sa Siliman University, but taga Dipolo, Indonesia. So good morning, Attorney. Good morning, ma'am. Good morning sa itong mga listeners, Tara. Thank you for having me here this morning. So thank you, Yukayo. Okay, siya pa siya din. Ang ato alang nga, astig kayo ni niya. Tanaw ni mo, murag frail kay Dagway, no? Pero number 2 sa bar exams, no? So muna nga, dako kayo na to o kalipay nga nisanong siya sa atong invitasyon dire para maila-ila po sa atong mga katauhan kay na interview naman po si Attorney Atalia Leong, no? Nga taga-Dipolo gihapon nga number 3 sa bar exams nga nagtungha sa Andres Bonifacio College. Dayon siya, mupay pag-abot agahapon mo na nga atong gini siyang gi-kuhan kananaang gi-invitar dire o wala yun ta ni Sipyat kay nisugot man ang iyang ginikanan nga si Mr. and Mrs. Alan and Abigail Q. Kay si mami ni mo, Abigail, suki, so magpag-reskapihan na mo sa health, no? So, muna na ang salamat kaayo o ingon si Nene Martinez na salamat ko nung kay greet na ko siya. Active kayo ni siya na to nga supporter sa to ang Kapihan sa Dipolog. Dayon, ako na yung i-kinsa mo ni, i-greet sa nako ni before tamo ko ang ang taga si Sid Jimenez o iyang asawa sa PDRRMC, Provincial Disaster Risk Reduction Management Council sa Province of Sambuanga del Norte. Thank you so much, RD o si Sid Jimenez, kaubad siyang asawa nga naminaw karumutaga sa tong Kapihan sa Dipolo. So, atong unhon si Attorney Alana, ha? With your indulgence, Engineer Bakatan sa TESDA. Number 2 bar top notcher all over the Philippines. You broke the record, you broke history by kananahang topping the bar exams, top 2. Sa imong pag-eskwela sa Siliman University, right? Unsa ba imo ang kuan? Kananahang ang imo ang pre-law course nimo? Nursing ko sa undergrad, ma'am. Nursing, Siliman gyapon. Okay, so Siliman University, Bachelor of Science in Nursing. And then, wala nakaka-practice, you directly enrolled sa law. Next, ni-graduate ko March 2011, nag-board ko pag December, pag June 2012, law na diretso. Okay, dayon, kung ang good, kanamura ta ba ma-in-awe bitaw? Kay, kanabang, yun nga, yati, mga Bisaya, mga sila pa probinsyano daw ang mga nitap karon. Walay mga taga mga big shot, mga kuan nga popular ng mga universities sa Metro Manila, mga UP, mga De La Salle, mga Ateneo, na wagtang gyud sila sa probinsyano. Dayon, nalaki pong tana kay nahimo man ko na mong joke god nga tinuod ba nga Bisaya kuno ang question sa Philippine bar exams mo ng mga probinsyano mo nitap. Binuang rin na nila, dili jun. English tanan, of course. Oh, Jun, wala nakatawa ko ba ito? Sige ka, ako ipanguta na rapon, no, later. Ana. So, katawanan, pero marabag nasura magod sila nga, wala magod sila, mga top universities sa Metro Manila. Wala mo sila yung show up
sa top 10. Murag nasura sila. Kaya of course, ay usuman ko ng probinsyano ko sa TV. Unang, ingon sila, ah, muna na ang nakapasar sila, di-top sila kay Bisaya magunang questions. pero, Mami Dev, ilan ang i-refute na naghanda yung top-notchers po na to. Mga yes. Bisaya, yun. Yes. Dito kay eskwila sa San Beda, sa yes. UP, pero baka Bisaya. Oh. So, dili katarungan nga di kay Bisaya. Yes, oh. Only, dito sila lang eskwila. Kay for all we know, ang top 1 di ay taga-Bukid nun, di ba? Oh, taga-Bukid nun dahil siya. So, puro gid Bisaya, taga-Mindanao. Oh. Di ba, Attorney Alana? Oh, na isang Batangas. Sa top 10, isa ra ang taga-Batangas, taga-Luzon. Oh, see? So, murao, napakyaw yun sa taga-Mindanao, mga Bisaya. O Bisayas. Oh, Bisayas, yes. Ano Bisaya, University of San Carlos, yes. Bisayas. Pero Bisaya, Yapon. Oh, Bisaya. So, before we proceed, I would like to acknowledge the presence of Mr. Oscar Pialago, ang ato ang National Chairman sa Farmers and Fishing Folks Association. Good morning, sir, and welcome to Kapihan sa Dipolog. Pagkita mo yan. Pagkita mo lang sa microphone. Good morning sa tanan. Oh, sorry nga, nalit ko gamay kay ulan-ulan ng gusto po. Hindi ka ko sa tuwas. Sige, salamat kayo. Okay, and of course we have si Romel Pango. Good morning, Romel, and welcome to Kapihan sa Dipolog. Yes, good morning sa Tanano, labi na sa Dipolog noon, Kapihan sa Dipolog. Mayang buntag kayo. Okay, yes, Edgar, yung mga pangutanan. Okay, ako sa pangutanan ni Colonel. Ay, ako sa dabu-dabu lang sa pangutanan. Lasa ko kita ang hiniya, sa Vincent pa ni siya. Ayun ko piyan sana, kay Quay Looking na. Yes. Pero as... Okay. Tony, welcome and congratulations once again. Have you ever think, pag-take ni mo bar, pag-review ni mo, have you ever think, even once, oh, nga, you will be on the top 10, nahunaw naan pala limo, base po personal imo assessment nga sa imong academic performance during low year. So nakahunaw na bini mo para kaya na ko, maybe I will be on the top 10. Sa tinuod lang dagan ang pangutanan ako ng pangutanan hada yun pariyara gid akong tubag kay tinuod magyud pod nga wala chuko gadahom kay kaning magbar mangog ka kanang daghan kay factors ba nga imo i-consider. Hindi lang kay ganang sa imo lang natun-an. Ang sahay magod po na ay kanang imong panapanahon ng good food ba nga pag-take ni mo. Kay murag, ang imong nabasa, kay nigawas, na iuban imong nabasa, di mo gawas. Dipindi ba? So, ampo lang yung ka nga, motunong. So, ang among gi ampuan ato kay pasar lang yun. Kay kanang mo pasar ba yan, murag, lisod ba yan? So, kung kanang sa pag-top, wala dyan na sa kahuna-huna. Oh, wala dyan na. Ang ako akay, ako rin yung ipangayo ni Lord kay, Lord, pasar lang kay, balik kapuya biya na kuan ba, 6 months mag-review din. Kapuy kayo dito. Okay. Muatas ko gamay, attorney. Kung so may naka-agni ni mo, naka-push ni mo nga, graduado naman ka nursing, di ba, sa Limay. Kung so may naka-push ni mo nga, mo-proceed into, daan pa man ko sa bata pa nga ganahan ko o law school dayon wala na may pre-law karon so kailangan makaog na 4-year degree dayon napukoy ko an auntie before nga na siya nga ganahan ta ko mo shift pag first year polsay para preparatory nya nag-nursing mako ato kamang tiuso atong panahon na di ba. Awat-awat po ko sa akong mga classmates high school. So, anak ko nga, mag-pulsay na lang ko para diretso lo. Anak mo po to akong auntie nga, humana na lang nga, total, kung mahumanin mo na, take a PRC na kay lisensya. In kaso, dili ka makaproceed o glo na kay trabaho sa abroad kay, kung ba, practical lang ba nga? Dili ba ka makasigurado nga mo proceed kay what if, pag-abot ana wala kay ikatwisyon or ana so depende lang so fallback kay baga ang nursing mo to nga naka-proceed ra man gyud so murag mag-med man unta or mag-law depende man so mas dool magyud ang akong heart sa law kaysa sa med.
Okay. Nag-sing-in na ba na meet-up ka dayon with all the kuan kanana ang happiness, celebration nga umaabot o staking ninyo? Nag-sing-in na ba sa imo ang you are top 2 sa bar exams and you are well-known not only here in the Philippines, in Zamboanga del Norte, but all over the world, kay you made history? Kung kana nga aspect, dili ko ka ingon nga sa tanang panahon aware ko, natural ka nang maglakaw-lakaw ka nga kuan mura lang wala lagi hapon kay gada ko biya ko dress dipolog, so natural lang na ako nga maglakaw-lakaw diya sa Mercado Dapit. Iya na ka nang manampit, so mura kag di ay tapto man di ko malimot ka ba, pero kung ina na di pa ko dingon nga oh mao na jud ni kana lang. Kung ma-remind ko kung naay mo bring up sa topic, pero kung ako ra kami camera sa ako ang mga pamilya, wala ra magyapog wala kay wala biya gyapog. Okay, kaya lang ha. Karon muna na utana ko mo ni sink in na ba then ang imong popularity o uban pa. Kay sunod, mangutana din ko nimo, you may or you may not answer this question. How rich are you now? Kay naamay premium ni mo gikan sa Silimang University gikan sa abroad, di ba? Nga natus balita nga you will be given a car and $4,000 cash, ha? Wa pay labot ta ng uban nga mga regalo ni mo sa imong family, no? Oh, so how rich are you now? Wa pay labot na sa BIR dagway. Ako an actually kuan pa to siya, ma'am, murag alumni to ang gahatag, and then wala pa siya na turnover kay ang plano sa amo ang college kay ma-turnover ceremony mi sa August pohon sa founder sa Siliman. That is August 28. Yes, ma'am. Kay Siliman yun po na kung ano. So, ang donors namo, ma'am, si Dr. Rolando Del Carmen, plano niya nga mauli ikan sa States karong August pohon kay ganahan siya mo personal og tunol sa check-in ng tulong. Okay, so tulong mo tag $4,000 mo or divided equally? Depende man good sa imo ang ranking, ma'am. Kung first, 5,000. Kung second, 4,000. Kung third, taman, sixth ata to, 3,000. Ayun. Seven, paubo. Speaking of dollars, ha? Oo, 2,000. Tag sa punong car? Dili, ma'am. Ang sa car, ma'am, kay si attorney Frank Yap, top 4 na siya sa 1966 bar. Si Limanya na siya. And siya mo so far highest nga topper sa Siliman. So ang iya ang donation ningon siya nga kung naay parihan niya og rank or taas-taas gamay muhatag siya og car nga karon since 1966 karon pa man 2016 pa man na naa again nga ina na ka taas higher than 4. So mo na nga muhatag siya. Siya may muhatag og car nimo. Okay. Then yung tax free na ang kuan ang inyo ang kwarta nga cash. Okay. Basi ang BIR, anak ba? Kay, anak din ang BIR. Kay, mungkin na ilang trabaho, di ba? Oo. Dahil, kung utahanap, magkupod, gihapon, sige lang kay, nagot as kapihan, di ba? Mungin atong period of discussion para po human interest portion. Napo kay preference of what kind of car, what type of car, what color of car, di ba? Wala naman, ma'am. Kay, hinatag, ragod na, ano, sa atong tawad. Dayon, pwede may pasakyo ni mo po, ha? Mag-ibot ni mo, Trusty Polo. Pasapag-isip siya. Okay, yes. I've got okay, before, ato sa acknowledge ang pag-ibot rin sa itong panelist nga si Mr. Robert Pinsoy. Good morning, sir. Yes, good morning, Mandut. O sa itong special guest, karong magtaga nga nakatagudungog sa itong anak bayan. Anak sa akong kauban nga medtech sa province, si Ma'am Abigail Kyo. So si Attorney Alana. Morning. Kyo. Good morning sa and then sa TESDA si Sir Alan Bakatan. Of course sa atong national sa atong MRI DNEC. So excited ta karon for this very colorful combination of guests. So may buntag ka na tong tanan. Okay, agad ko gamay mo utang ako during the bar examination for a month long. How is it, attorney? Pag-take nimo, was it very easy for you nga? Kaya ang uban ko nag-react pag umasok, pasti lang di sura. Nagano, how about you during the actual taking of the test? Kuan, kanang, wala man tingali bar nga sa yun, di ba? Lisod, lisod, good.
kanang ang kapapoy pod kay tungod lagi nga di ba ingon ko nga ang barda kay kay factors. So gawas sa kanang kalisod sa exam imo huna-huna nimo kakuyaw. Nay uban nga nay life problema sa pamilya dayon kana pa kana jo depende gyud sa kanang adlaw galain imong tiyan daghan kayo pag i-consider yun exciting oh. Daghan jo kay kag i-consider dili na kaysa sa imo lang naton ang nga confident ka so lisod lisod yun siya kay balansiyon man imo tanan and then ang questions itself pareha ra gyud pud og difficulty level sa mga past bars nga among nabasahan ba so kanang mga justice magod nga mga examiner kay ilagay na himo ng bar nga makagage gyud sila sa imong abilidad sa imong pagka-law student kung ngayon baka nga mabugado so natural lisod gyud siya siguro ampo lang gyud nga ang imong mga nabasahan mo gawas pa. Okay, thank you so much. You may or you may not answer this question again. Kani kay ni siya kanang paghibalo nimo nga nakapasar ka dahil top 2 pa gyud. Naminaw man ron si mami ni mo, daddy ni mo, no? Ay, lagsaba, sekreto rin nato. Kinsa may una ni mong ipahibalo, imong boyfriend o imong parents? Nga ni top ka. Actually, kuan ma'am ka nang, ang gapahibalo na ako manggod, akong classmate sa law school. O si Kuya Roldan, dayon, nanawag siya na ako. Siya, ay, syagit siya. Oh, uy, kuya. Dayon, wala na ako naka, murag wala na ako sa company mo, o nanantaw na ako sa Facebook, kita ko atong picture. So akong gi-send a picture sa Facebook sa akong mama dayon. Ay mo ding mama dayon. Ako akong gi, boyfriend. Akong gi-send din akong mama sa Facebook na malang tawag i-post na daw ni. Apan nag-seminar daw siya sa ila sa HIV tingali to nila nga program. Wala daw siya naka-Facebook na. Tingala ko no siya yung cellphone sige ga vibrate. Dito na din siya sa pagtawag na. Ana dayon siya ay tinuod. O daw, mga gipost na daw. Ito, akong papa, mga hapon-hapon pa may nakastorya. Pero ako, katoday yung pagawas yun. So, parents, kaya ay, ang boyfriend, wala. Wala ko boyfriend. May lawat sa gilimot. Okay, so available ha? Still single. To all who listen na itong tanan karon. Oh, available kayo ni, pero kinalang hagtik po. ang manguyaw. Yung man interest portion na to. Okay. So, Sir Robert, before ta mo ari sa TESDA o ka Mr. Oscar Pialago. Amo tal na pangutan na naman ganina, pero interested lang ko, attorney, kung naba kay strategy, specific strategy, kay ingon magod sila nga kani pag-take sa mga board or bar na kay technique yung dapat dili lang patakag tuon, patakag basa. So, did you experience this? And then, second, naba kay inkling nga you'll be top part of the top 10. Sa second question, gituwag na ko na ganina earlier, wala jud ko gatuo. Dayon, kanang sa strategy, I think lahi-lahi magunang tao, kanang what may work for me may not work for the other person. So, ang sa ako lang, personally, dili mangguko ka ng mabuhi bitaw o ka ng mag-straight-straight o tuon nga walay pahulay-pahulay. So, ang ako alam, basa ko pila ka oras, gamay lang ang oras, kaya ang uban, nakabalo ko nga naaydaghan nga mga strategy nga read at least 12 hours a day. Ako dili na ko na kaya, kaya kuan ako dali pa ko ma-distract nga pagkatawo ba. So, akong buhaton, basa ko 2 hours lang, pahulay, Facebook, or sahay, kaon, ana. Or ana din mabasa na pod after kanang putol-putol ako para ko ang akong utok dili bitaw kapoy kana magong kapoy na kayo ka na may certain point na mo pick ang imo ang utok dayon after ana ako nga wala na kay ma-absorb so then gawas pa pod ana wala ra gud na ko gi-pressure akong self then gikan pod sa family wala ra pod siya gi-pressure nga kailangan mo top ka ang pasar lang man jud. Dayon, kung sa answering pod para sa mga atong mga law students dira nga naminaw, naigitudlo magod among professor sa Siliman nga method of answering which is appropriate for the bar. Kay sa law school, naanad man ta nga patasan na itag sinulat. Apan sa bar kay kuan manggod, ang examiner usually kay medyo idaran na dayon, kapuyan na sila basa. So as much as possible, kung unsay gipangutan na maurag yun na si mo answer. Dahil musunod lang ka o CRA rule, which is conclusion, yes or no, rule, kung sa gingon sa balaod, kung kabalo ka sa article, ibutang, kung ganahan ka, pero kung dili kay ka sure, kung sa legistorya,
and application kung unsaon pag-apply siya, ana nga question. Kanara, wala na ilaim pa. Okay. Forgive me ha, kaya ako may mag-lisod-lisod din mag-question. Two questions. Number one, are you that kind of person nga na-achieve ni mo karon ako kaya nga accomplishment and on as the years go by, I don't know ha, wala nga ako, murag in theory or kwan, let's say nga, mura o kwan ba, nga mahimo kang, ma-stiff neck ka tungod sa imong gidala sa imong kaugalingon nga I'm something, I'm somebody. So katong imong mga previous ng mga friends, mga family sa ana murag mas stiff neck na kadi na kay kamo kuan ba kay tungod sa imo ang gihawiran nga dako kayo nga sa imong pagkatawo sa imong career, no? Or you remain humble all your life, God fearing, because it's what your parents have kanang taught you. And second question is, unsa imong focus in the field of sa law? Ato bakas criminal, corporate, civil, ana. So, please. Kanang sa first question, dili man ko kanang inana tingali kay kani si Sir Dili Dosoyano. Elementary pa man mi ani. Dili man classmate mo? Dili yang anak. Suod sa ako ang manghod. Kuyog mi ani sa Sambuanga sa una og regional. Dili man tingali nga kanang mausob kay kanang total usahay di man sa ingon nga akong gidiscredit ang akong self or ang bar, pero kanang magong pagtap, bottom line is papel ra magud na. Correct. Dayon ang ani mo mga relasyon sa imong pamilya o sa imong mga amigo forever magud na nimo nga naani mo mapatap ka or dili na magina sila bisan pagpasarguro ka ilang kalipay sobra pa si mo ah. So dili na angay nga ipanghinambog ng inana kay gihatag raw gud na sa Lord nimo, pwede ra po na niya paon anytime. And then as to kanang akong field, ganahan man ko og criminal law katong kuan ko, kanang law student pa ko, nay mga offer na so far karon mura dikto ko sa katong na litigation na offer akong dawaton kay Dol man ako nga ganahan. So you will be working in Cebu City, in Dipolog City, kay Corominos Mangidiri, or ato ka sa Metro Manila, where you will shine the most? Dili man minus ang Dipolog, sigurado dili minus ang Dipolog. Naminaw ra maroon, daghang mga lawyers. Dili jud kay daghan baya ko mga kaila diri nga mga lawyers nato sa atong syudad nga Birtipod ka bang giita, no? Na po kayo mga uncle dira, nga lawyers po dire. Dili man sa minus dire. Apan, ganahan ko makasulay ba? Ganahan ko makasulay dito sa dagong syudad kung sa ilang kuhan dito, sa po ilang ika-offer dito. Mintras lang medyo bata-bata pa, kaya-kaya pa ang traffic. So, sulayan ako dito sa Manila po kung kay na may offer day mura gidawat naman to na ako. What if ugta kay dagang offer sa Manila pero dili imo mga parinti kinahanglan pud sa imong services, imo bang dawaton ilabi na kung pro bono cases? So far kan mangod ang offer sa ko ang akong gidawat government dayon against mangod na sa balaod nga kung government lawyer ka mo render ka service sa private. Pero pon ko hon makagawas ko sa government in kaso kung asa magaling ko dalon, of course. I'm Samsa, yun ang government agency? Kuan ma'am, so far karon nga amo ang gisudlan kay sa OSG. Office of the Solicitor General. That's big. That's huge. Hindi na basta-basta. Solicitor General. Bow. Bow dyan, ha? Okay. Papahuwayan ka na mo, attorney, no? Kay ato yung acknowledge report ang pag-iabot sa ato pong bisita nga si Dr. Ray Assis, ang ato ang regional co-chairman, am I right? Sa Farmers and Fisher Folks Association. No? So, good morning, doctor, and welcome to Kupiyan sa Dipolog. Mahin buntag ka na itong tanan. Sa nagdumalaan na yung kapihan sa Dipolog kay Sir Oscar Pialago o sa namiminaw na yung istasyon na karon. Mahin buntag. Okay, salamat kayo. Ari ko sa TESDA atong nabudabuhag pangutana. Bago karon ang namunuan sa TESDA dito sa
ato ang kaulohang Manila, no, appointed by, of course, our President Rodrigo Rua Duterte. So, there is atong local level sa province, Engineer Alan Bakatan. Unsa may kabaguhan nato, unsa may atong mga programa sa gobyerno, nga angayan nato nga i-share sa ato ang mga katawhan sa Lawigan sa Sabuanga del Norte, especially kanang sa skills, no, to develop the skills of our youth. Katong wala na dili na mag-college courses based on the K-12, no, program sa DepEd, para po makapangwarta po sila din, makalargag abroad na fully equipped sila, no? So, please, you have the floor. So, maing buntag sa tanan and maing buntag sa atong mga bisita po karong kapuntagon. Sa atong kabaguhan karon, ang ato ang manamunuan karon sa botan sa TESDA, mao si Secretary Giling Mamudyong. O sa iyang paglingkod, doon na siya ay gihimo ng programa alang mapaabot ang programa sa TESDA nga tugyot sa tanan nga nagkinanglan. Gani iya manggi mugna kining Augilons kining programa kining 17-point agenda sa ato ang secretary niya. Two-prong direction for TESDA on pivot for global competitiveness and pivot for social equity. Pivot is technical, vocational education and training. Why global competitiveness? Because we should maintain that our skilled workers are competitively not only local but also abroad. That's why, because we are now into the ASEAN and we have the mutual recognition agreement among ASEAN countries, dapat ang atong mga skilled workers must be recognized with the other countries. So kung naa sila certification coming from the Philippines, dapat i-honor na na nila dito. Okay, we are mutually agreed on the skills. And the pivot for social equity, usap kini kagitagaan yun o dako nga pagtutok ni Secretary Mamudyong, aron bitaw katog yung mga nagakinahanglan sa panabang at yung tabangan. Like for example, doon na siya programa kinikawag barangay kasanayan para sa kabuhayan, and we embark on barangay skills need survey. Nga dito yun sa pinakasulok nga bahin sa barangay ato yung makuha ang inang unsay skills requirements. And another one is training for our drug dependents. Katong mga nag-surrender, tagaan na to skills para mga natukhang, matagaan po na to sila o panginabuhi. Then we also do training for our inmates para doon na po sila paglaom sa ilang mapamilya. Then another one is yung indigenous community. Mauna nga gani, naabot mi dito sa bukid, sa titik, among giato, among ihatag o pangayuan, unsa man yung ginanglan. Para ang TESDA will not only dito sa mga taong naadidi, kasi kung dipolog, kasagraan na naka-avail taga din eh, katurang na i-access sa eskwilan. But how about those coming from the barangay? Muna iyang gitagaan o tutok, kung mo kami sa local TESDA, amo kung ipanikamutan, amo yung mapaabot ang among programa uban sa ato mga partners nga ban. Okay, thank you so much. How skilled are our skilled workers? Makakompete ba sila when they go abroad? Then what are the courses being offered, especially in our locality, lang ta focus sa kung daghan ba ang nakapahimulos ini, daghan na ba ang nakaatus gawas nga nagamit nila ang ila ang pagka-TESDA nga accredited worker gikan sa gobyerno. Okay. Kung mangutan na ta house kid, TESDA has what we call training regulations or training standards. Ang TESDA wala man naghimo ana, but we consulted with our partners mga industry. Kay sila may nag-need good sa atong workers. Unsa may mga skills nga dapat atong i-train sa mga bata aron kung mo trabaho sila, they are already job ready. Dili na sila i-train pa. So we have what we call training regulation. Mao gani nga mga schools nga man offer, amo go ensure nga doon na sila equipment, na sila facilities, na i-supply sa materials, then trainers o mga magtutlo dulo nila are properly trained and certified by TESDA also. Para di man ka makahatag og training kung wala kay abilidad. What you cannot give what you don't have. Nang amo nang gi-ensure nga mga trainer namo na gitawag national TVET Trainer Certificate. Sila sad na ay gitawag na itong National Certificate or NC2. Munya, uminka o, where are they, our graduates?
60% based on the latest survey, or 65% got employed within 6 months to 1 year after graduation. Ang uban na ni sa abroad, ang uban local. Gani, when you go abroad now, especially if you are applying for kana bang skilled worker ka, you are required to have the NC of TESDA. The NC is already recognized, not only local, but also abroad. Apil ba na ang kanang personal caregiver? Caregiving is one part of the mga program, healthcare services, construction, masonry, carpentry, plumbers, electricians, those are... Are these for free? Labi na kato mga out-of-school youths, nga kato mga indigents, nga mga pamilya, can they avail these of free? Yeah. Naamigitawag ma'am o scholarship niya. Ang atong scholarship, dagan siya o ganang program, naamigitawag training for work scholarship program, nga katong mga gusto yung maka-avail o mga skills. Naapod mi tawag private education student financial assistance. Kining pass pa na tong scholarship kwa ni siya. Katulang ning wak pa yun ka eskwila. High school graduate, wak pa yun ka eskwila o college. Naapod tayo gitawag o special training for employment program. And now, just for this month, May, doon ay gi-loan si Secretary Mahmood yung katong TESDA Emergency Skills Training Program. These are free sa training niya, free po ang assessment. Onya some of this program, not all, doon ay gitawag o starter toolkits. Okay. Thank you so much. Sa ito naminaw ha, ilabi na kato gusto mo avail sa TESDA ng mga programs para sa inyong mga pamilya. Palihog, paminaw mo kung sa kaayo ang kinanglanon, kung saan yung pag-avail para makaduol dayo mo kay Engineer Alan Bakatan sa itong TESDA. Pangutana kita ni Edgar, sir, okay. Please. Thank you. Yes. Sir, I have observed na kining mga TESDA courses really available all the time. Mo nagsisunod siya, correct me if I'm wrong, nga depende sa demand ba na imo na mention ka kanina. Kaya wala, dili man siya all the time na kini, I would like to go to TESDA miss kuila ko, gusto ko kani. Mato ko kay naalito, makabot dito, wala dili available at this time. Wala, is it correct? Okay, is it okay. Correct to say? So, one right question. Ang mga instructors, ana, local ba? O kinahanglan pa, gikan sa layo-layong dapit, kay mauning ang mga kurso na available? Actually, ma'am, ang TESDA, us as the office, provincial, kami ang nag-manage and supervise. So, we have schools nga registered with TESDA, like St. Vincent, Andres Bonifacio, and other schools nga naadini sa ato. Pero doon na tayo, ang nakarami sa Sumbuanga del Norte, doon ay TESDA-administered school, ang Dipolog School of Fisheries, o ang Provincial Training Center sa Sindangan. So kung palanglitan gusto sila mo nang mato sila sa opisina para ma-arrange na to ang training. So whole year round man ang training. Kaso lang usahay pag-abot gud nila dito moingon man nga kini sila man yung nga kani nga date. Sometimes ang training man gud man gud pwede na to nga mga 15 or naman gud kita og minimum sir number of trainees 20 to 25. So kung one or two mato dili gud din siya ma accommodate kay di man po kaya idagan na ang training unless willing siya to wait na maabot ang 20 ang atong training. Okay, second question. Kini bang mga incorporate karon sa K-12 labi na ning full blast na karon sa K-12? I think these are all TESDA courses. No pero malis TESDA ya po nang dalani. Maybe or there are qualified mga teachers within the sa mga schools nga accredited or sa TESDA. Okay. Ang K-12, actually ang K-12 mga doon ay 4 strand. One strand ka nang itawag Technical Vocational Livelihood Program. Kaya ang TVL nila, muna ang skills nga component. Yes, the TVL nga ay mga NC2 and NC1. But they are still managed by the Department of Education. So ang ilang mga teachers, ilaagya po ng mga teachers, but doon ay training NC and trainers methodology nga TESDA assist. Ihitabangan nato sila na maka-acquire po na ng mga certificate. Okay. Pangutana gikan ni Sir Robert Pinsoy. Balik ta itong sa ganina nga free. No? Namay na mention si Sir nga free. Kani nga free, Sir, tinuod ba gini nga free or pareha gyapon sa previous system nga musampa gyapon kag politiko? Kay as I've learned before,
naagin na yung mga sponsoring congressman, sponsoring governor, mayor, etc. Correct. So what CDL, if you are an oppositor or na-consider ganila ng opposition? So dili yun ka pwede maka-avail sa free, which is very unfair. So ang hato din na, naabay changes karon under the Duterte administration. Yes. Salamat ka na, sir. Pinsoy sa imo pangutan na. Maunay mga kasagarang na itabo kaniadto. But karon, patong gingon ako, na doon na gilans nga parang guys skills need survey. So doon na itutulok ka pamaagi na. Kaya sa una ng God, kung dili ka-endorse, dili po ka matagaan. Karon, kami, ang test na mismo, nag-conduct og survey, pinaagi sa barangay, kinasana yung mga tao na kinanglan og skills requirement. Pananglitan katong sa barangay, dili po ito sa kapitan. Pwede ka mo apply dito sa among opisina. Kung pananglitan, layuan po dito ka sa among opisina, doon na po kay facility ng online application. So, doon ay tutulog pamagi. Gani karon na po yung uban na sa barangay, dilipod, ihatag na mo sa tribal leaders. Ihatag na mo sa mga association na sila mo'y maglista para sa mga tao sakop nilang gusto ma-avail. Okay. Galing lang, tungod po sa kadako sa itong probinsya, 27 municipalities with 691 barangays, usahay, di ginamo dayon ma-accommodate. Kaya ato mga pong i-schedule tungod sa kadako sa itong area. But we try nga tanan yun nga kinalan among mga servisyuhan. Okay, thank you so much. No, ato na pong pahuwayon si Engineer Alan Bakatan, and then we'll go to Dr. Ray Assis and Mr. Oscar Pialago. Kaya because they are representing the farmers and fisher folks, there is ato ang Sambuanga del Norte. Focus ta Sambuanga del Norte, although ang ila ang position regional og national, no, respectively. So arita kang Dr. Ray Assis, unsa may ikatabang sa mga ordinaryo nga mga mag-uuma o mga mangisda sa inyong organisasyon? Kay naaman mo diha, lideris man mo nila, acknowledge mo nga lideris. So unsa may inyo ang mga programa para makatabang ini ato mga yano nga mga mag-uuma o mga mangisda? Please. Sa pagkakaroon, sa bagong administrasyon, daghanag yun ang nahatagan o in fact, daghan kay mga programa ang nahatag karon sa in line with the TISDA gihapon. Ang ato ang programa karon munang we are close associate with the TISDA ang MRRD. Now, ako lang i-added than ani, no? Ako na lang ipasupot nga daghang napakaroming noon karon nga grupo ni sa atong presidente. Yes, sir. So, in fact, na yung mga misnomer nga MRRD gihapon, which is not dili mao ang ngalan. Yeah, it's good so, that you mention it. Kay basically ang acronym nga MRRD means Mayor Rodrigo Roa Duterte. Yes, last national. Last national. Oh. Yes. Okay. Kana usa ka grupo nga MRRD. Okay. Kinsa may explain na ikaw kay Pascal? Well, ako ihatag sa overall Mindanao chairman. Okay, si Mr. Oscar Pialago, please. Sige, salamat kayo. O unas na lang, pasalamat ko sa Kapihan sa Ripulog na gi-invite me o panusap ni Mr. Bakatan. Huwag iman din ba kung ito nga abogat, congrats din. O ingo man sa abdili kay ako dito sa Pagadian City, mura 3 times na ko dito gi-imitar sa RPM. O mapedik sa mga. O dito. Kining, ako lang, kuhatan na ko brief history, gamay, nganong ni usay, nganong ni MRRD, ni kisay founder o kanon saan niya nagsugod. Patuloy nagsugod niya itong February pa, 2014. Dito niya sa Lab Pilipino na pintura ni Katao o ban si kanang sekretary ni Karon sa TISDA, si Sekretary Mamudyong, kaning undersecretary sa DILG, si Ibili Padilla, undersecretary sa kining DSWD, si Urugo, o undersecretary po sa DIUG sa operasyon si Carcesiones. O upan pa nga mga kauban na mga karoon na na-appoint na niya sa atong presidente. Kanina, itawag sa MRRD ni Koalisya Mayor Rodrigo Roa Duterte in ECC. So, karoon o National Executive Coordinating Committee. Sa among meeting, naitamo niya nga, kung saan mo na ito pagtao, na wala man tayo mayor, wala tayo gobernador, wala tayo gani kapitan.
So ang mind ni Secretary Mamudyong kay problem pa po si Undersecretary sa kuan sa una sa DOE still to sinasign in sa gatuhin mo na ni per sector. So itong panahon nag-organize ang tanang sector nationwide, farmers at fisher folk, youth sa LGBT, kiapil pagkari ang LGBT, women's, urban poor, basta tanan, hapit tanan ng mga sektor. So, gitagaan mig na misa dito, tagaan mig staff, para nga ma-kadyot ka na bang ma-paspasan, isinig report, then, musay mga activity ang among ginimo. Being a national president sa farmers and fisher folk, tulong ka organisasyon sa Manila, sa national ang akong anulan. Number one, farmers and fisher folk under sa Department of Agriculture. Sa Agrarian Republic of Fishery Association, ako yung national president, o sa isip kanang sa kuko ng farmers. O niya, sa na pangsyon ng among kalukan, so iya ay may kakao. I-organize na koalisyon wide. In every region, doon naman ko'y organisasyon daan sa farmers. So ako lang ipang bisitaan sila nga mo ni ato mo minggani sa una. Actually, dili mis ni Pulog, nag-meeting ko dili, pito na may katao. Mahablok pa mga tao sa una na magtap-tap o Duterte. Pero amo na nang isakripisyo at may mahablok. Hangtod nga na-organize na ko nationwide. O gitagaan niyo kung dako tahas, espesyal dili sa ato ang region. Kataga dili man ko, tagaruhas man ko. O niya, ang ako pong ikuan nga, akong masumpayan itong isorte nga iyang question nga. Before ni na kampanya, doon na may closed door meeting ni Digong. Actually, ito pa na tapad ka imi. Ako sa ginan, kung kani mo imong hahanga ikampanya, kay ang problema karon sa Pilipinas, kining kagutom. Ang kagutom, tungod kay walay full support ang mga local official, especially sa ato sa taas, sa mga farmers. Mura magkitiyaw-tiawan lang ba? Tapos lang ina nga, usar may sulbar, nga wala na mailista na nga mga problema sa Pilipinas. Tanang farmers, tagaan lang for support. Kung nanay income ang farmers, magkapaiskwila na mga anak. Dili na mo inta sa liptis, kahit na may mawili naman ka, na naman ka-income, wala na yung malnuris, sakto ng kaon. Wala na yung kaayong krimin. Kaya naman, mahatlok na kayo, may wili naman sa kanan naman sa kentang, pero wala ginapanumbalingan. Pero ako na sabi si Mayor Camilo, ang tawag sa iya, kani mong humuon, o may mo, ibalik ang seed subsidy, fertilizer subsidy, o vegetable, wala subsidy katong mga seeds, o katong tanang program, labi na sa fisher po, ako sa ginan. O last, ako sa ginan nga, kani ni ang problema sa kukulibi, kanang muunay imong tutukan, President, himuagi na kay, mahimo diyo kang Presidente, kay daghan kayo nga nagkulap niya na, mga almost 30 years na kin kumbate sa Manila ang naproblema mi sa una sa solicitor general. Thank you kay nanay taga solicitor general. Mao to na problema mi sa una. Usa mao ni usa sa atong target dayon kadi pang kamahimong presidente sa national sa province. Ako ni bago ra mi nagmeet ni Secretary Alcala dito sa Davao. Ingon ko nga ang program bahin sa mga farmers. Karon na gipagi kuan mi kanan ang murabig do ni kuhab dita ginan ko niya nga excuse me oh. Secretary Alcala or pinyon ah, excuse me pinyon nanimo ko si, sa una ko si Alcala o si Secretary pinyon mas magkadugo bro Secretary Emmanuel Pinyon oh, okay. Dito mi nag meeting sa Davao bat ulang ako sa ginan nga ingon siya nako nga naatay special program sa mga farmers nga sabit mo mga listahan aron nga ato silang matabangan mo sila yung needs. In sa example, farmers ka sa rice and corn. Kung ang mana, 3 months sa mana, ato tagag o sa kabulan, may mo nga 4 kabulan, ayak bayari. Katong sidbi nga ilang murag production loan. O niya, ang masagihin na, nili ipas, impairness sa land bank, nili ikuan sa land bank, kaya ang nili land bank, dahil kayong mga requirements. Murilis ang ilang kuan ng production loan, pumana ang planting season, so maigok na sa ulod, bang ang daot na, madamig sa giyon. Muna, yun siya nga, okay, bili na niya ito dito, mangita siya ang agency nga, kanang mas madali ang pag-release sa mga kikinana sa mag-uma.
gani yung siya, doon na pa special program sa Bunga del Norte, sa mga IPs. Katong gusto mo tanong sa Aplan Rice, doon na kaya po siya assistance. Muna na ah. O, ikaw na sa Peser po, the same, na ay daghang nga mga assistant kay Daama may kauban nga na-appoint karon undersecretary sa DE, si Yusip Dilangale, na attorney. Sa tagae, ang inyong tanang mga proposal na dadali, kaya kami na ibahala dili, actually ka na sa Imara de Gyapon. So, karon nagrantag program alang sa mga mag-uma, kaya muna ay gitutukan sa mga ito. Sir, ang mga programa ha, sir, kanong saan man siya mapatuman sa ato ang mga official folks o mga farmers? Because it's in the table pa. Unsa man na implement na ba sila? Padayon na lang na ron sa mga mag-uuma o sa mga mangingisda na to. Kasi sa side sa Facebook, tagalos na kada complete accessories na ay sakayan, na ay makina, na ay panaga. Please use the microphone. Tagalos na ipang-release karong mga sakayan, no? Gihimo niya urag co-op pulo kabok ka fisherman so nanas lang urag mga dinis sa Buanga del Norte mga 30 na kabok ang release 50 so nanana sila yung mga co-op. Okay, so mga tana ko like I would like to ask this question kayo mga umay mo dili na lang force through sa landbank of the Philippines which is true nadagang yung kayong requirements but asa man na ipundo ang kwarta nga land bank mangyud ang government owned nga bank no so og di po na madiretso sa mga agency the more pun nga dili pud mo pwede mo handol sa funding because dili man mo kuan kay private man mo so along that line what do we expect pud are we expecting nga kamo karon nga moy nanaglihok mahimong puhon maluing Ginoo future mga regional director sa fisherman o sa fisherfolk? What do you say, Dr. Assis? Okay. Usasa ni kay ato gini klaruhon mas mao gani ning nagpasalamat ko. Ako ni siyang hakbaron ining istoryahon nga pure Binisaya. Di ko gusto nga mag-ining lista kay atong anaro ni karon. Labi na nanatay incoming nga federalismo inalan mag-storya ta sa ato ang lingwahe para magkasinabot ta. Actually, daghang kayang gasunod-sunod, daghang gaawat-awat na karon ng mga grupo nga gigamit ang ngalan sa tuang presidente para lang makakuha o naagani mungkuhang application para lang bayad sa application 150, 500 pesos para kuno EOIC na ayaw yun mong tuuan na ha? Karong sa nakadungog, ako na lang famous lang ang higayon. Ang MRAB, Mayor Rodrigo Roa Duterte, National Executive Coordinating Committee, wala gi-allow mo appoint. Walay moa o Memorandum of Understanding or Memorandum of Agreement nga mo appoint ang MRAB. Okay? Naay moa the only nga grupo nga MRRD NECC pero Mayor Rodrigo Roa Duterte dili tong Movement for Rural Reform and Development lahi na only the Mayor Rodrigo Roa Duterte na ay moa sa DILG to spread on to educate ang community nato about federalism that's all period wala nang appointment palihog og nakadungog mo karon ayaw na tuo og naay moingon dito sa inyo nga sulod ta diri sa MRRD sulod ta diri sa mga daghang mga grupo karon pero usara ang gigamit nga ngalan presidente Duterte ra okay only the MRRD ang gi-appoint to spread to educate the community about federalism okay sir thank you so much pinampet yes okay. Okay, thank you. I would like to play the devil's advocate okay kay atong na sa naminaw karon ang ilang na do sa inyong side okay so how do we know nga legitimate gyud mo mismo ang inyo ang organization compared to other organization
who claims to be also a legitimate organization under President Duterte. Okay. Especially so, ngamingon dahil kami may nakapadaog anak. Like, di ba? Kana imong mention po ko, kana mingon ka nga, dagang ng recruit rin sa mga kabarangayan, nga mingon nga, appeal mo dali sa amo, mag-register mo, kay pulihan na ang mga konsehal, mga barangay kapitan, kami may more comment ditong tua. Kamu na yung hitabo dito sa mga barangay dere sa ato ang kalimutan sa national problem ka yes, na kumunan sa Buanga del Norte dayon wala may apil ang grupo wala okay. Gayod na ato nang klaro in fact kato okay. Ingon ni mga question on site proof I give you the kuan na imo wa dere sa di na imo wa na ang gihingan lang ra diha Mayor Rodrigo Roa Duterte nga NACC nga grupo walay lain. How important is your organization nga kamura man jud kunuhay ang recognize sa DILG? Unsa contribution ninyo towards the contribution the was katong istorya ni Mindanao representative. Mapay ming yet, okay. Siya kining MRAD mo gini nakapos o nagtabang para lang makadaog si President Duterte okay. Other than sa laing grupo nga PDP Laban, Gakipe, ang Kipe kilusang pagbabago under na ni Cabinet Secretary Ibasco. This MRRD is under with the DILG personnels or personalities. That's why I'm asking this question kay dili sa atong kapihan sa Dipolog, dili ta political. Correct. Okay? Objective ta, independent and neutral. So sa kinsa gani atong ma-interview. That's why siguro nag-wonder ang aminaw na to karon, mingon dai nga unsa dai na politika dai na ilaang organization or are you organizing that particular association or organization to help the farmers and fisher folks, not for anything else, not for political reasons, nga makakuha mo dako nga position in the government of President Duterte. Is that it? Wala gana. Wala gana. Okay. In fact, pagdool ani nilang Sir Oscar, dari sa ako, nag-hilom-hilom na lamang gani ko. Wala ko nag- ano nang I move on. In fact, I concentrated my work there sa mga Muslim brothers nato. So wala ko nang ilapot diri para dili makaingon sila nga na ay bulok na color politika. Kining ang amo karon gi focus karon is the implementation to spread the education about kining bahin og federalismo. Federalismo. Unsa gyud federalismo? Para matagan o concept ang tao, nilang pangunahuna nga advantage ba o disadvantage pag yun nga mo mugota sa federalismo. Although na yung mga daghang grupo karon nga nitabang po sa presidente nga nakadaog siya. Pero na-focus mo on kaming OIC, gihimo na nila ilang gi-exploit ba? Nga wala gina na no less than President Duterte niingon nga bisan na lang mangayog 5 centavos sa mayor o sa bisa kinsa nga gamiton ang ngalan sa grupo ipapriso ka na. Now other than sa MRRD may mga na ay mga sectors other than sa MRRD representing farmers and fishermen folks. Ako may gawin sa Region 9 karon sa political affairs. So, kung na yung mga problema gamay, amo ni silang sulbaron na dili nga magkahinalan nga magmudulot pa sa dili mayong kuha, resulta. So, Doc, with your indulgence also, does it mean nga open to all? Kanang programa sa gobyerno nga mapahimusan sa itong mga katawahan or inyo pa yung bukikiyong nito o dili ini kontrapartido ni nato dili ni atong kapitan ayaw ni kami ikaw tigbaliba dihaan ni aha kay kuan ana after all this money are came from people's taxes correct. So the previous administration the same thing for gihapon people's yes, money mo na ato ipangutana kanuna mo na nga dire wala that's why kami sa TISDA amo ginigikuyogan si Sir Dere Alan para dili mahulog nga naay bulok politika kaysa una mao lang ito og dili imong kolor bisag luoy na kaayon dili gyud iya paintrahon hulog sa upa ludhon sa igo ka
mapasunod. So, kaya wala na. It's a different story. It's a different story. In fact, kanila appointment. Kung naamay appointment, then, ang hintungdan ng Mario Kapitan is worth to stay. Amo ginapaning kamutan na mo, mabutang siya nga dili siya may lisan liability. Rather than, no. Pero wala may listahan karon o kinsa tong inyo ang pagkakunan o dili. Wala, gina. Okay. Ato na ikaro kayo. Mamalang ang suron. Wala, gina. Si kaminit sa mga barangayan. Ang instruction dili na po vindictive na nga pagkatao. Kinalan, ato lang taon po. O, siyempre, ang katong nakabuhat o dili mayo, iyag yung pong ansiron tong iyang gibuhat na dili mayo. Ang katong nagbuhat o mayo, then, atong ipostro ang iyang mga buhat na mayo. Okay, so, ato ta sa part 2 sa ato ang discussion karumutan ka sa kapihan sa Ripolong, pero atong ipaungong ang pangutana na manggunta doon yung bar top na chair number 2 sa atong Philippine Bar Exams karong bago, no? Si Attorney Alana Gail Ashley Q. Na ganyan iyang papa, good morning ni Mr. Alan Q. De Rino. Gihatod yun siya, number 2. Yes, from Siliman University. Soon to be a lawyer under the Office of the Solicitor General or OSG. So, maghisgot kita mag-federalism kay namurang inyong organization. Are you focusing on the welfare of the farmers and fisher folks or more on federalism? Unya na nato bagahuan sa komersyo. Kaya mga yun po tag medyo murag legal opinion po sa pag-bartap na chair about federalism o unsay maayo ang democracy or federalism form of government, no? So, ato tanayad guys sa atong commercial break. Okay, maraming salamat, Dek. No? Nagkainit atong discussion. Ngayon, para malihapunin na itong talan. Ato kang ipasalamatan ng atong mga sponsors kasi kanunay nagpaliwag hapon. Well, of course, ang atong official video. Ang Hotel Camila One, Delis Dalan General Luna, ni atong dagbayan sa Dipolog. Ang nakita ng inutan sa second floor sa Hotel Camila One. Nakita sa ilahang convertible function room, multi-purpose na function room Hotel Camila One. Ang Sango Spread Chicken na mo ay atong unang venue sa lugay ng panahon. Atong official video, salamatan sa nato. Og atong pasalamatan ang atong Vice Governor o Presiding Officer sa Gunyang Panaluyan, Vice Governor Attorney Celine O. Angeles. Imasab ang atong Sanggunyang Panlalawigan Speaker for Temporary nga si Board Member Attorney Julius Napikit, Sanggunyang Panlalawigan sa Buangga del Norte. Si atong pasalamatan sa Bang Isalix Bar and Grill nga Kanhi Batsuyan ni Bitoy nga na diya na imutang sa Dalan Martinez o ipalagiha ginimala nila ni Mr. and Mrs. Ray Wyatt Akas. Ang atong pasalamatan si Attorney Ronald Napikit, Lawyer, Notary Public, City Council Member sa Dakbayan sa Dipolog. Si Mr. Henry Chanero, ang atong Labor Attaché 1 dito sa Palo, Hong Kong, nagpalayo sa Kapihan sa Dipolog. Si Engineer Salvador De Lina, Port Manager, Philippine Ports Authority, Port Manager Office, Dapitan Ports, Barangay San Vicente, Dapitan City. Ang atong salamatan si Parpo 2 sa DAR, Santo Sabi, Dipolog City. Si Mr. Muhammad Hassan Adjo, ang JJ and P Fruit Nursery and Lumberyard. Nadia sa lungsod sa Pulangko, ang ilakukunat lumber barangay Lingasad, Pulangko, doon na sa Lebran, sa barangay Galas, niya itong dekbayang sa Dipolog, nga J&P. Ang ipanigay, ginumala ni Mr. Porperio Necesario. Janus Marketing, ang nagbalgiya sa naghanan kayong mga spare parts sa mga inilan ng mga brand. Sasakyan ng Isuzu, Mazda, Hyundai, Suzuki, Guban pa. Ang ipanigay, ginumala ni Miputak Barangay Chairman Janus Yu, o matawag sa telepon number 212-1148. Mga pagtimbayan nga nila Mr. and Mrs. Milagros, Mrs. Milagros Agustin sa Chicago, Illinois. Roger William and Jennifer King sa Omaha County, Northern Ireland. City Councilor Alimarlo Legpin, City Council Dakbayan sa Dipolog, nagpaliw sa Kapihan sa Dipolog, panelist usap sa Kapihan sa Dipolog sa City Councilor Alimarlo Legpin. Ipalayo sa pitan ni 2nd District Congresswoman Gluna Labad-Labad sa House of Representatives, 2nd District representing Zamboanga del Norte. Ang National Grid of Corporation called EGCP, nagpaibalungan. Hapit na nga mapuli operational ang 138 Kiwi Line. Mahimong mudugang sa kalambuan sa lalawigan Zamboanga del Norte, labi na sa enerhiya. Mapaibalungi ka ni Ma'am Beth Ladaga, ang Corporate Officer, Information Officer sa EGCP. Si Board Member Ronilo Lee, na panelist kapihan sa Dipolog, o representing sa 2nd District sa Sangguniang Panlalawigan. Imasab City Councilor Attorney Rubin Ligorio, panlis sa Kapihan,
og City Council Member sa Dakbayan sa Ripolog. Ipalino sa pitan ni Mayor Ivan Hope Boyet Olvis sa lungsod sa Pulangko, kauban sa iyang Vice Mayor nga si Vice Mayor Alfredo Baitit sa mga pong lungsod sa Pulangko. Ang Petra Cement Incorporated sa Lower Irasan Ruas sa Bongga del Norte binagi ni Engineer Gilbert Cruz nagpalayusap sa Kapihan sa Ripolog. Ang Pilja Credit Lending Services Incorporated pinaagi na ni Kagawad Maloney Lutran sa Barangay Para, Ripolog City nagpalayusap sa Kapihan sa Ripolog. Attorney Crescencio Cruz Parpagan Jr. na mo'y atong legal consultant sa Kapihan sa Ripolog. O kang Mr. Henry ko Mr. Vicente Tiangzon sa New Jersey, USA na kanunay nagmonitor, naglantaw sa Kapihan sa Ripolog o gitanaw kung kinsay wala nakatungha sa Kapihan sa Ripolog. Mr. Vicente Tiangzon, thank you very much, sir. Ay masab dugang sa natong pasalamatan na sa gihapon ng paluyo sa itong Kapihan sa Ripolog matag Domingo. Gikan sa alas 9 ito sa alas 11 ang Metro Shoppers of Metrocom sa Dalang Rizal at ang Lakbayan sa Ripolog at sa mga gadgets, houseware, suguban pa. Metro Shoppers of Metrocom. Ang Pipix Pension House of Pipix Lads di Asdalang Katipunan alang sa budget ng pagpayo di sa Lakbayan sa Ripolog, Abugaway, aircon, ungunay mga amenities na moderno, Pipix Pension House and Lads. Ang Seaports House dito sa Barangay Bara o sa ABC College Park ni atong Lakbayan sa Ripolog. Ang Seaports House, the home of the very sumptuous fish or seafoods din sa Lakbayan sa Ripolog. Ang Seaports House, pinagi ni Attorney Clyde Naong. Gipalang sa kita sa atong laing panelist nga kani Congressman Segundo Distrito o Dean sa College of Law sa so, Rizal Memorial State University ni Karon Yusek sa NAPSI, National Anti-Poverty Commission, Yusek Attorney Rosilier Matoy Barinaga. Eh, masyadong nagpalayo ka na to ang Gloria di Lapidan, gandang yung ibuk pamilyas, paglingaw-lingaw, pagkaon, shopping, sa Tia Mall, sa Tia Theater, o sa uban pang mga amenities sa Gloria di Lapidan. Nasa dia ang Fantasyland, na doon yung mga bagong rides, o yung world-class presentation. O ang Inato lang, ang home of nice foods, seafoods dito na sa Lapitan, Aquamarine Park or Dampa sa Lakbayan sa Lapitan. Panagiya, ginumala, ika ni Congressman, 1st District Congressman Romeo Nonong Halosos. Mga katong pipila, ka mga nagpaliyo sa itong panaguban sa Tulmanon, Kapihan sa Ripolog, matag Domingo nga tanan. Balik sa itong Kapihan sa Ripolog. Okay. Thank you so much no sa itong mga commercials na may nagdalag kinabuhi sa itong Kapihan sa Ripolog, matag Domingo nga tanan. Akong tawagon si Mr. Alan Q, kadyot lang. Kaya haroon na interview na to, what is it to be a proud father to the number 2 bar top notcher? Na adere mong pinanggang anak. Paliog, unsa ang imong kalipay, proud father, no? Ang kalipay na ko, uban sa akong pamilya, dili kay tuknan. Katong may kabaluming nag-number 2 si Alana. Well, in fact, pormiro pagtawag ni GM Leong na ko. Bana sa number 3 po. So, gibugal-bugalan na po ko nimo. Okay, bugal-bugalan mo mga agot. So, di ko mo to. Makihab yan naglaybilan, ha? On air dot, ha? Kung aking nga dili ko katoo, nga asulti niya, pero sa dili, pwede nga mag-binuhan ko nimo kay akong asawa number 3. Yung anak number 2. Kung usapa, siya, dili ta magtaas og istorya kay mahal niya akong tawag nimo kay ni Amazon ko. So, uli ni Uma, ala siya. So, after ato, gumana mo istorya, niring naman po nagbalik akong cellphone. So, naapoy yung amigo na ako nga ni-congratulate. So, muto nga na, kakuan ko sa akong kagalingon nga, wala lahi na na, tinood na nag-aigyo ni. So, muto nga, nibalik ko sulod sa akong opisina, nagpakitabang ko sa akong mga kauban na mag- kuhan sa kuhan, kining internet. So, naan naman itong mga itong first year na gi-post katong top 10. So, dito na lipay na kay ko, akong kitiksan akong asawa. Siya po di ay dito sa yung opisina, galibot-libot na kay niiyak na siya. Kay kami kong mga ginikanan, usalam kaya mong ampo nga makapasar ng taon ang mong anak. So, taon, ang berto man dyan po. Ang gatag sa Ginoo, sobra pa man. So, nagpasalamat migda ko. Ang kalipay sa pamilya,
dili siguro iko matukman atong panahon nga ma-realize na mo karon nga birthday kita kay mga anak. Salamat. Yes, congratulations kay nag-abot ni simbahan ba na nila? Anin ba na yung pagkahapon, di ba? O, pag-release, ano. So, ang pangutana niya, kano sa atong kumbira? Wala po yung mga mo makuhaan kay amo sa unahon ninyang take-out sa Manila. O, OSG na gito siya, puhon. Siya regulana mo yung maka-decide kay kami mga Grikanan, higo lang yung suporta, mugiya, mahatag sa among mga suggestions. Kung sa pinasa mong nanghuna, pero ang ultima ana, siya regun may mupili. Kaya siya na may mukuhan sa iyang dalang sa iyang kinabuhi. So kami igo rin mong support tayo. Pero it doesn't mean nga lang ang imo pagka-parents, dili na pwede ma-apply niya kay abogada na siya. Ano na yung under sa parents? Labi na yun sa atong kultura, mga Pilipino, nga ang atong mga pamilya, close-knitted yun kayo. So, naragyo gyapon. Nahinawag po niya nga siya mismo mo pang Japon sa pamilya niya. Adi siya mas stiff neck. Okay. Thank you so much, no, Alan. Thank you so much. Salamat. Siya may ako pananghirat ng interview na to karoon na yung kinakusgan, no, o si Abigail. So, daghan kayo salamat ninyo, no. So, balik kita sa nakaung-ung ng mga pangutana nga tubagon sa to mga bisita. Karubutaga, kay Napoy, i-address karoon nga text message, no, all the way from the Pitan City. Ako lang kang i-acknowledge ha, kay naminaw mo ni sila ang daghan ka monitor, so i-acknowledge lang nako unya later, inay pangutana nako sa iyang pangutana nga gipasupport through text message. So, ang pangutana ganina, nga tubagon ni Dr. Ray Assis o ni Mr. Oscar Pialogo, please. Ah, una si Mr. Oscar Pialogo. Ako itong tubagon ni sultigan niya nga, usa ka balit ang amo nga organisasyon. Actually, member ko sa National MRRD. Kuan may kabo, ang nakauban ako, mga undersecretary, secretary, pero na bisan todo taga dipulok na taga probinsya na apil ta dito. Onya, kuan po, kan gitagaan po kong appointment dirigit sa region ni Secretary Mamudyong na mo'y mag-handle sa MRRD Pinampin. Ang among kuan karon is about federalism. Muna gi-organize na ko today, bagroy ko na abot, ikan ko sa kuan sa Sibugay, sa Bunga City, para gyud nga ma-post kining federalism unsa ka importante alang sa mga tao sa Mindanao. Okay, Dr. Reyes, focus federalism or the Farmers and Fisher Folks Association? Focus. Asa inyong focus sa grupo? Ang duha. Simultaneous kina kay mabiyaan ang mga farmers mag-unsa na lang. Ang fishermen po, mapiyaan yung mag-unsa na lang. Actually, daghan ang movement karon. Sa atong nakita karon, o atong naobserbahan, bisag unsa na lagi pang buhat nila para dauton lang ang imahe sa atong presidente. Why not nga magtipok tatanan yung maghimok tabangan nato, ayudahan nato ang iyang mga programa. Anyway, ato ang manitanan nga kaayuhan like sa federalismo, talking about federalism, mas dakong advantage ang federalismo galing lang na focus ta sa ato ang karaan nga democratic nga pamaagi presidential, no, so na focus ta pero lantaw nimo out of 124 countries there were only 23 countries na nag-adapt ana sa federalism. Of that 23 countries, puros sila highly developed, well developed. Ang uban well developing pa, like una America, federalism na siya. Canada, federalism ka na siya. Malaysia, and parliamentary type lang, no? Brazil, Mexico, Russia, daghang pag-ubang ng mga countries na nabutang sa federalism of government na nahawas kalisod. In fact, kining si Dr. Abueva, political scientist, maestro kini siya sa UP, mo kini siya naa sa thesis nga iyang gisulat
about federalism na kining federalismo mo ra gyud makatabang sa atoang nasod, sa atoang lugar. And in fact, katong charter change supposed to be mauto galing lang gihatagan lang bulok color sa opposition nga dili nahadlok sila nga ma-extended ang term sa atong previous nga presidente ni Gloria Arroyo. Mauna unta to. Okay, thank you so much. No, good morning ato again kang Sid Jimenez o si Ninin Martinez o si Ma'am Rose Lacaya nga mother pod. Happy Mother's Day nga to kang Ma'am Rose V. Lacaya Ocampo. Atong patubagon si Attorney Alana bahin sa federalism, what do you think na is it about time nga mo change ta into another form of government from democratic to federalism? And kanana ang unsa koy imo apong huna-huna pod panalitan epektibo pa pud nato nga mga Pilipino sa atong kultura. Kay kinahanglan po tag charter change gid po, di ba? I-amend ang atong constitution. Ang mic. Sa pagkakaroon kay wala pa kay ko nakabasa kung unsa jud ang plano nilang buhaton. So dili ko makaingon kung positive or negative. Ang ako lang naibalaan sa law nga side is kanang i-amend ang atong constitution ni kaso o ato ni i-push through ni siya nga plano. And then, when it comes to the benefits, ang akong familiar ko is kanang sa state, such as kanang per state ang ilaang mga laws. And also, I think kung application na nandiri sa Pilipinas po, nagyo dapat proper nga transition, dapat na ay kabal na mga people nga kabalo kung sa ilang gibuhat sa pag-transition for each federal state if ever magani nga mag-push through ta. Kay ang mga balaod ana per state dayon lain-lain na manggudbo dayon na, di ba? Although ang central government nagyapon siya control over sa atong local, but more on autonomous na ta. And although sa atong local government code na natay mga maanatay ka ng provisions on decentralization nga naghatag og power sa atong local nga government, when federalism comes, kana nga kuan mo mugrabi pagod na nga local autonomy nato. So dapat gyud ang importante is kanang mga masaligan po nato sa atong local government po nga makabalo ba sila sa buhaton dito. Mabaw lang ang explanation about federalism. Kung imo nang kwaon ng concept or thought about federalism, it's an autonomy. Gata-ganta. Galing lang, before Spanish era, nanatay autonomiya kada atong barangay. Which was headed by mga dato, pangulo. Pero nawala na siya because isulod na ang mga Spaniards. Ang ilang intent good nga kinahanglan ang center of tanan tuas Manila. That's why sige to pangayo dito sa Manila, sige to pangayo mo na gitawag siya og Imperial Manila. Karon kwao na to na sa federalismo gatagan ta og katungod nga maghimo kat ato ang kaugalingon nga balaod nga pama sa ato ang kultura, tama sa tuang morse, kana itong unsay pagpadako na to. Like, there is ato sa Mindanao. I think, lahi ang atong kultura dito sa Luzon. Nawa may mga Muslim brothers na to. So, maghimo tagbalaod na si autonomy nga fit sa iya ang mga tao. Like, pareha sa Amerika. Ang Canada na isla'y balaod na dili pwede diri sa California. So, ingana na sila. And then, bahin sa income, baliktad na. Ngunit kitawag na ito, reverse era. Where, ang 80% ng income na ito, naanadiri. 20 na lang ang sa central. So, matawag na karong state, state of Mindanao, o depende sa region. Kaya daghang mag-uni propose ang agon. Kining Finamped, na ay lain siya proposal, ang kang Pimentel, presidential pero federalism. Ang kung sa atong presidente is federalism parliamentary type. So, sa era lang daan, mabuhi na ang usa ka lugar.
og naay mga dagko nga mga kompanya nga maghimo og negosyo aning lugar, dili pa mo adto dito sa sentral, dili na mo ato Manila kay mananghit pa di ang mga underground dito sa mga senador, di naggamay-gamay na, pero dire na sa sentro diretso sa hingtunda mga lugar mabuhat na dayon. And then there is a transparency, makita kay daghan mga magmonitor sa lokal. Ano na po'y apprehension about the sharing of national wealth? Kaya na may mga probinsya sa region na pobre kaayo, wala yung mga natural resources. So, unsa man, ang sila magpabili nga dato diri, kato mga pobre diri, kay will it comes, kaya huwag inanari sa ito ang presidential form of government, tabangan mang tanan sa nasyonal. That's why. Pero pagod sa federalism, katotoo ang mga dato, magpabilin siyang dato, ang mga pobre, asa man sila punta. That's why one of the advantages sa federalism is the competitiveness. Tinahanglan mangita ta maayong paagi nga mabuhi ta diri sa tuang lugar. Tinahanglan mangita ta og balaod nga fit sa tuang lugar nga ginandili ni maone para dili mapiktahan. That's why once masulod ta sa federalism, naatay kagalingong resources nga makuhaan sa tuang era. Kinahanglan na siya. Dili man idayon ikwa ihatag dayon ng balaura. And that's why kita educate sa nato ang tibuok Pilipinas about federalism, kung sa ginisyaan, advantages and disadvantages. Then, dili po ni Dayan i-diritso, balaot. Ato sa ni i-undergo o plebisito. Kung makadaog about federalism, then, diritso na Dayan, mubutang na Dayan o mga senadores. Each state, federal state, sa kang pimentel, muad o unong kasenador. That's why sa original na to senador sa presidential nga 21 mahimo na nang 84 ka senador. So ang representation daghan hasta ang multi-sectoral mo represent gayud siya. In fact ang OFW naupo sila senador nga additional nga siyam. So mudaghan dayon ang nakalami sa federalism parliamentary type. Ang presidente na anadiha. Pero decoration na ng presidente. More on international affairs. Ang central, which is the Manila, will be more on the na foreign affairs relations. Dayon, siya na magpili siyang cabinet minister. Okay. Pangutana, ikan sa gawas, ikan sa manager sa radio station, na monitor na to karon friendly magutatanan ng media organization dere no whatever the color is. Okay, pangutana ang isa ngadto ka Mr. Oscar Pialago, unsa reaction ni Mr. Pialago pagtangtang ni Secretary Sueno sa DILG kaniadto gipalakaw sa MRRD kang Sueno ang MRRD ganina ningon pod si Mr. Pialago nga ang mga yosek na appeal ang TESDA. So, kana lang sa nga question, sir. Your answer. Thank you, salamat kayo. Kining regarding kang Secretary Sueno, actually, di ganyan siya mo, oy, kung ano bang active member kayo. Every meeting na mo sa Manila, di ganyan na mo atin. Tungod kay Secretary siya, togi, tama siya mo ra o co-chairman. Pero, lahi man na itong presidente, bisag very close ta. Doon ako utang ko buto niyo, nakasala ka, tangtangon dyan ka na ko. Kay, mo man na ihang program, kay, nagsugot sa taas. So, doon naman ko siya nakita nga, doon na siya kalapasan. So, muna yung nahitabo nga ilisan siya. Pero, sa amo nga meeting, katong nahitabo nga ilisan siya, kaya doon na may series of meeting nga mo dito, nga, even o wala yung DLG, maka-istanya po na ang MRRD, kay pagsugod, nakaakuan man ang MRRD. Wala may mga kuwan na, pero, so, tungod lang kay doon na may mga kaubang nga na-appoint ka ron ka ng tulog ka mo ka na nag-link ko niya as Under Secretary, nagpasalamat mi. Okay, follow-up question. Gitangtang si Sueno agi daw sa MRRD o ang wak pag-take-off sa federalism. Naguba ang campaign ni President Digong sa drugs o sa factor mao ang MRRD. Mao gisuspenso to o agi ang kampanya. Your comment please, Mr. Pialago and Dr. Aziz. Dili ginatinawad. Dili na tinun. Dili na mo madibog, tanan, unsa. Pero it's more on the anomalies.
okay, not the MRRD. We've been careful about the name sa MRRD kay dili may gusto nga mahugaw-hugawan na. Muna biya na nga karon ako na lang gihangyo ang istasyon, mas mahirap po na naata karon. Eh, dili lagi may gusto na magdala-dala o kanang MRRD ni human mag-appoint-appoint. Mamunay usap. Nagugaw-hugaw na to. Nag-gilibok ang tao. Now, sa previous administration, may nang istorya na lang nato, no? Naghimo gayon o pamaagi ng mga isabutahe ang mga trabaho sa atong presidente karon. So, munang naghimo po sa daghang grupo parang ingon nga morning pero hook sa sumatotal giguba ang programa sa to ang presidente. So kanang question nga agi sa MRRD, no, it's more on the anomalies, dili na lang namo na kaso ng anomalies. Okay, another question. MRRD ang nagpalakaw nga sila daw gitahasan pagpili og barangay officials kung walay eleksyon. Mauni ang naabot na report ni President Digong. Your comment, please. Wala gina. Walay appointment mahitabo gikan sa MRRD. Isip ako mo ay chairman sa Region 9, antot basilan iko gihatagan paghanap og tahas. Tu basilan pulo ang tawi-tawi. Ang MRRD dili gina siya mo appoint og mga barangays karon para karon sa barangay election. Not unless kung naay instruction sa taas na oh, kini, maradi ka mo. Pero sa pagkakaroon, ang tahas is to spread federalism. So, kana magpili, kunuhay, official sa barangay, meaning to say, nga walang election? Kay nag-post na ba, sige na ba na upang pang, sani, register ang kumilik na to, by law? No, wala. Para. Okay, kita din eh, gusto nato nga clear ang information. Dili ta gusto to mga piki nga mga balita. So if you heard it right diri sa Kapiyan sa Dipolo, gusto namo nga ang kitong persons in authority mao jay makaistorya para dili ta magsabwag og dili mao nga impormasyon. Sa pagkakaron, walay instruction nga walay eleksyon. Wala na, gihilom na tanan. So we don't know yet. In addition, gusto na ako po na ipaabot rin kay daghan kayo karon nga naitabo, especially dito sa Sibugay, kay basig mong spread na po paingat rin, nga dihadapit sa Mabuhay sa Bukid, nang ulit na sila tag 10,000 kung barangay captain. Ang barangay councilor, ang ilang ikuan is 8,000. Oo. O niya, ipangayuan na sila police clearance, ikuan ang second in bay clearance, dahil hindi pa ako sa drug test muna na pero wala na uy. Ako sa giindan nga kay tawagan ni ko sa Manila kisa man na kaya ito na ipadakot ang instruction sa sa political affairs sa usap na wing sa MRRD. Anyone na magamit sa MRRD in ECC na mangulikta o mangayo sa mga existing na mga political figures dakon. Kinsa may madakop? Kami. Dili pulis. Wala rin police. Sa pulis. Report na mo, diretso sa Manila, dili na diri mo agi, dili na sa region, e diretso Manila. Depende na Manila, kinsa na mo kuha nila. Okay. O in addition na, makatumbay sa ingay, kinsa mo dakop. Actually mo ni ang kuha dito sa Manila, ni Sekretar sa Properisyon, si Karsisyonis, kung doon na yung mga anomalia, kung nag-witness doon kabuok, panotaryuhan, ipadala dito kay aksyonan na nila. Okay. Question coming from Mr. Robert Pinsoy, please. Kabahin ni Gilina sa federalism nga, nindot kayong pag-explain. And we're so excited na ma-implement this atong nasod and we're willing and able to help put sa campaign ini. Except one thing lang, I would like to take off sa punto ni Atty. Alana ganina, which is a very nice input. So, nahibalaan na itong anak ko ang resources na available pohon sa itong mga local states. Now, the question is, which Atty. Alana pointed out earlier, is ang responsibility sa kasaligan ba ng mga local leaders? So, kabalo na ito nga, ang source good sa corruption sa LGUs is ang pagdaog sa eleksyon.
kay ang vote buying ni Leones. And more gani nang musulod ang drug money because of the temptation nga maka-raise og funds. And then second, kumudaog na ang too much dependence sa mga tao dito sa politiko nga gikan sa kasal bunyag lubong pati birthday mangayo og mga kwarta. So, hasta ka nang nanggidaot, yes. Na namatay, nakapila na dito, nagdaot na namatay. So the point is, bisan pag mag-federalize federal Philippines ta, if dili na nato masulbad ng problema sa election, vote buying, pagpadaog sa mga kandidato, o ka nang too much dependent sa mga tao nga to sa gobyerno o sa politiko, then I think nothing will happen. So nabay plano ang Duterte administration and the MRRD NEC how to really stop this kind of menace, which I believe is the number one source of corruption. Dr. Yasses. Actually, kahinahinay na. Pero ang giuna dito sa taas, ito ang man ditong source. Ang unang mga secretaries. There will come a time na even ang secretary sa COMELEC mailisan na definitely. Hanto na ng COMELEC diri sa lokal. And then, sa MRRD, panahon sa eleksyon, there will be the eyes and ears. Kinsa ng vote na mo vote buying risohon kayo mo na instruction. So other than that, kung sa federalism mo na ka kining vote buying mawala na, ang atong gikinahanglan will be a solid party list. Sa federalism nahalang ka party list na solid na imo kayo na kaya inigabot dito sa kabinete. Kung dili imo ang kabinete members, kung dili ganahan sa cabinet minister, anytime siya makapabailo sa mapakapapahawa sa cabinet minister. So muna nga, kasto ang federalism, kaya nga ano, pwede na sila mag-election kaduha, katulo, sa katuig. Muna nga, pero na kay sulit, muna gibuhat na ito karo. Ganyan yung MRRD, kaya I don't know, it could be a party list later on. Panglantaw na nako. Panglantaw lang na. A solid party list. Kaya bungkag gihapon na, pareha sa itong itabo karon sa ito ang panggoberno. Kinsa ang bago, bagura, no? Itong mga yellow, ito na, nag-hura na po, para na po dito. Actually, na house, in fact, na ipalaod anak dahil sa Senate, na nang, na ikitam, oo, tonkot, oh, at anti-turncoatism. Wala na, na-emphasize sa ipapas nga, context, kamo itong kapalakaw para mag-concert sa Katipunan, ang MRRD? Okay. Ha? Muna yung pangutana din. Pangutana? What is your involvement? Ang MRRD daw, okay, ang nagpalakat na na-concert sa Katipunan. Hindi, okay. Kamo nung magot si Senator Manny Pacquiao, okay. Muna siya, o si okay. Pizarro, Presidente, si General Bato. Okay. Dagan to man, dagan to. Okay. Ang question is, okay, sige. Kamu ba? MRRD daw. Kamu ba ang nagpalakaw para atong concert? Hindi ba itong activity? Oh, concert on the sure, hindi ba itong activity sa MRRD? Okay. Ako ang nagparang. Kami. Ako personally. Ako mo ay nagpa-stop atong activity. Ako lang. In the first place, kinsa man ang nag-move na atong activity o kapastop ni mo? Ako itong ipastop because ang MRRD Foundation ang moving to rural reform development towards national economic dili mao ang ano acronym no sa kuan nangayo na sila o support sa mayor gikan dili ra pa sila na, taga Katipunan na. In fact, amo pa nang gikon. Ano man pwede pa ninyo sa organization? No, dili. Amigo ninyo, dili? Dili po. Dili po. Di po ninyo kontra? Dili po. Sa politika? Politika, dili po. Kaupan mo, dili? Dili. Or sa ba? Okay. Pero, since ang instruction sa taas, dili ka mangayo sa existing admin or existing mayor, o bisag unsa na lang, monetary ba or kuan, mo kinaantay paluhon. Plus, dili pagyan sila tinuod nga MRRD. Ang ilang SEC number, wala pagi SEC number, gigamit ang ubang grupo nga SEC number. So ako mismo, mo iniadto kay isip ako may regional coordinator or regional chairman,
diri sa MRAD as well as sa political affairs sa MRAD. Ako'y katungod ng Mustaf Ani. E dili man ay mao. Look, kitsa ilang guest, no less than presidente. Talisod mong ganimig at tubang niya. Correct. Next, Bato. Si Bato. Next, wala na yung Bato. Si Pacquiao. Pacquiao. Oh. Next, ipanggala nila ang ngalan sa iksoon ni sa presidente si Emmanuel Duterte ato sa Cebu. Hindi ba lipat pag ito? Wala ko ilapot ana. Kitsa may nga putang ana. Uman si Daganto. Danuman, it's concert sa to concert concert about federalism. Maglisod man gani tagpa-installar sa una-huna sa tao nga mag-lecture ta diri nga board unsa na ang concept. So mo nang iko dili na ni mao. So ni adto ko sa DIAG para ma-stop ang kana activity ha. Kay dili kina mao. So ato lang kyano, wa mo ilabot ato ha. Okay. Okay. Labot ko pero ako mo ay nagpa-stop. Okay. Pero tayo imong participation, ikaw mo ay nagpa-stop. Eh, dili lang kaysa dili lang dito sa Katipunan. Actually, apil ang sibugay. Ang sa sibugay na nawag sa kuwa sa man ni sir, naawa ni. Wala. Wala. Imposible nga mo ana si presidente nga sabit pa ito, ASEAN Summit. Unya mo ari sa dili dayon ako iduga kay padayo naman eh. Kanang ato lang balikan makadyo nga katong ba about sa federalism. Nagpasalamat yung ko huwag mo malampos na. Malampos. Kaya nga naman, kami taga Rojas. Nagi ko sa Gunyang Bayan sa Rojas. Ang siring sa Siom Oil Mills, ang ihatag, ibalik sa mong adyan sa Rojas sa una, is only 40% at 30 dito sa Makati. Unya, kami diha ang naapitahan sa pollution. Unya, sila ito, wala. Nga naman, nga nainanag. Dili gani kay ingon nga mga porte sud mura minus pagidada ang ilang girmi dia sa Rojas. O muna nga kompletan ng tabo nga musep na tagbag o nga ano sa ba mahimo nang usa ka estado ning ato ah tingali mas madato ba ang Rojas kay 80% na ba ikuha nga actually karon dagra namang mga planta nga dito ko dia sa Rojas. Dayon ako pong gi ko Andre murag na diretso na lang ni nga kung panagitan na mag-apuit-apuit man gani, kanang na ang mga trapo ng mga barangay official nga naanak karon gani ka ng political dynasty na naapot sa barangay na ang mga corruption karon na sa barangay. Kanang overpricing nila sa kanang magpunsis sila sa ilang mga kuan, sa ilang opisina. Oh, na muna nga, muna itong gilantaw, muna nga karon ang MRRD ni kami, kami muhatag og report na kanana okay ba? Then example, another. Kung usa ka barangay official or a local official o niya mungkandak o kanang federalism niya dili sila mo participate mo submit big report sa DILC. Pero napasalamat ko nga ang usa sa mayor dili sa Samuang Gali Norte na support siya sa federalism kanang sa labaso. Okay kayo. O niya si Eddie Timbo. Oo. Yeah. Kaya question, no? Kaya, we're running out of time. I'm sorry. Koan, unsa kuno ang ipaabot ninyo nga posisyon sa inyo karong kalihukan kay, siyempre, di mang gipo kuno kanunay nga libre. Kamu kuno nga naadi kuno diha silbi naglihok, kapaabot pa kuno o posisyon gikan ni President Digong. Actually, no, ako lang isuti. Sa time ni Gloria Macapagal-Arroyo, i-appoint ko director sa Coco Life Insurance. At same time, ako ay bukang person sa National Anti-Poverty Commission. O niya, pag abot inoy-inoy, nawala mi. Nawala ko. Kami tanan ni mga board of director ga diha sa UCPB, CIF Group of Companies. Alis mi. Sa pagkakaroon, dili po may ingon nga, kwa ba? Dili may ingon nga, kwadyot, niyo, tagay kong trabaho. Kada si presidente uban sa mga leader sa taas nagdantaw ra sa Samoa nga katong tawo nga nagsakapisyo iyang tagaan og halipay number 1 this coming kuan tingali mga June do na tay daghang mga enumerators sa kuan siya sa DSWD tanawon tanan ang mga ang kuan di DLG adi DSWD gihi ako yung nagsubmit dito 100 plus ka mga enumerator nato province-wide. Briefly lang kay, we are running out of time. O tanda sila, dahil sunod,
sa TISDA po gisundan up giikwala gani na guna na yung mag-audita na na mamudyong katog mga previous ka mga trabahante sa unang ugon sa inang hino anomalya sa TISDA na na-recorded na sa taas tangan una na. Okay, so yes, sa akong side magulat lang ko o sa ihatag narapod. Well, in fact naigat na ay nibalipad yun no pagkato na mo dito nibalipad yun na dili siya mo tapang pero nahimong figure karon sa nahimong undersecretaries pero wala to ha nibalipad to na dili mo tabang ni ano ni presidente pero natingala may nga naanay posisyon kami rin na asa fail wala pero usa ihatag well and good among paningkamutan kung saan mo ang mabuhat. Oh, okay. Si Muka Usun di ay. Nahimong oh. Assistant Secretary. Hindi pang bash pag-ayo, di ba? Oh. Ako pa ba? Legit, di ba? Oo. Muna na ang... Yes. Sa part 2 sa TESDA, because we are running out of time, kung sa may participation ninyo nga, ilabi na ang inyo ang head karo, national head, appeal sa NRRD. Okay, no? Chairman. Kasi follow nga, padulong mo, follow the leader mo. Actually, ang mandato sa TESDA God is... alang manggit sa katanghanan, ang skills development, human resources. So, doon na yung mga katawahan nga membro po sa MRD, nga which still also nagkakinahanglan pa ng skills training. So, TESDA will follow, provide training kay tanan man ani, makabenepisyo na. Dili lang MRD, dili lang KP, dili lang. But ang tanan mga katawahan, nagkakinahanglan sa servisyo. So, okay. Unsa ka heavyweight ang... 8,000. Unsa ka heavyweight? Last question before kwanyo, parting words ninyo. Unsa ka heavyweight ha ngadto kang presidente unsa kaduol kay sa dugang presidente ang MRRD compared sa kilusang pagbabago ni Cabinet Secretary John Ibasco? Kanda, kanda mo isultian. Actually, dako kay pasalamat si Mayor Duterte nga ang MRRD dako og nakatampo sa iyang kadaugan. So karon ang amok nga mga kauban sa Manila actually ako di po kaming hinambog nga close me, pero maka-istorya niyo. Maka-istorya ko kay ang farmer sector pa may akong represent. Muna nga, maka-istorya niyo. Recognize po mo sa grupo ni Engineer Raymond Sagin? Kuha na siya, pinipinaba na siya. Ah, okay. Oh, oh. Yes, Dr. Assis kay, we are running out of time. Well, gibugaton pareha ra. Pareha man sila tananggat trabaho. Depende na na o kinsay matagan sa posisyon anak nila. Pero sa ako, so far, gadala ko duha ka grupo diri sa Mindanao, ang KP o ang MRRD. Ako, ako balimbing na ikaw. Dili. Kay namang kukoy sa operation ko, I tell you, sa special operation ang ako ang gidala sa KP. So, I go there sa southern part of Mindanao. Okay. What matters most is that you are doing your job sincerely for public service para tabang ni President Digong Duterte. Is that it, ha? Okay, so... Wa ko nang apply. Ila kong i-dool di magpatabang. So, yes. Okay, so, wala man tayo igong panahon na, no? Bibo pa unta, pero sa man tayo nga, naman di utlanan ang tanan, no? So, mga yan lang tayo parting words and statements ikan sa mga bisita karubutan. And we will do it again soon in the near future. Especially kung daghan mo mga programa ipang katuman, ha? Dili pamulitik ka. So, kang mag-start ka kang Mr. Romel Pango, please. Garpili ko sa microphone. May buntag no, sa tanan, labi na sa tigpaminaw sa Kapian sa Dipulog. Una ka pa, salamat ako sa istasyon nga nag-imbita po ka na mo sa mong kalihukan bahin sa programa kang Duterte, labi na sa federalismo. O, pasalamat po ta sa atong OIC director sa TESDA nga ang programa gipa support walay gipili nga tao nga gi-appel kundi para sa katawhan para sa tanan mapupriman og madato mayong puntagan. Thank you so much Mr. Romel Pango. Mr. Oscar Pialago, please. Salamat kay unas tanan ang kading kapian sa Dipulog. First time na ko din nakaari. Dula tay kami nga trainers training sa federalism. Mag-invite ko dito, mali sa Dres Dipulog. Ako na, doon na po tayo itawag o kandang summit sa federalism nila this coming June ang Dipulog. Muna nga, mahibawa na sa tanan. Dayon, salamat kayo kung sa tanan. I hope nga, dili na kayo kini, basig ibitan yung sunod. Oh, malay gino. We'll do it again. Sure.
And then of course, Dr. Ray Aziz. Nagpasalamat ko sa Kapihan sa Dipulog. Mayon tagdili ni Permiro Ora. Dahil naman. Yes, of course. Gusto na welcome all the ma, time. Kani kay, nakinahalan me about the medium of media para sa federalismo to spread the, ano, about federalism. So, katong sa bahin sa MRRD nga membro nga ni Lilo na amo mong gihawag nga tabangin ni sa pag-spread sa federalism about federalism diri sa Region 9. Wala to. Daghan salamat. Wala ni cancer ta. Wala cancer. Mas klaro ba? Okay, Engineer Alan Bakatan, ato ang OIC Provincial Director sa TESDA, soon to be full-fledged director, ha? Mapul na. Okay na, ha? Nanakay mga bahay. Mayong salamat sa kagayunan na gihatag sa Kapihan sa Dipolo. O ang botan sa TESDA, kanunay nga andam mo dawat sa mga kinahanglan sa among panabang. Pinagis pagbisita sa opisina o ka online application or i-text ko 0917-653-1009. Pudo na may di na tumanser dayon tungod sa kadaghan pod abot-abot lang kay agugyong panikamutan nga among matubag ang inyong gikinanan. Salamat kayo sa among sigayunan. Okay, promise ha, tubagon ni mo tanan. Okay. And last but not the least, atong number 2 nga bar top notcher all over the Philippines, no? Proud ang taga-Dipulog niini, labi na ang gidikanan nga si Mr. and Mrs. Alan and Abigail Q. Si Attorney Alana Gail Ashley Q. Thank you, Satanan, nga naminaw, and then thanks for having me here sa Kapihan. This is my first time po. Hopefully not the last time. Hopefully not the last time. So, labi na marating ko, tayo mag-OSG na po. So, salamat. Salamat kayo. Tay sa mutana ko, ano sa po ka magminyo? Sugot imo papagman. wala pa. Career sa Abi ang di unsay reaction sa papa. Okay, so from the panel, Edgar please. Okay, daghang salamat sa tumong bisita karong buntaga sa MRRD, sa pinampel, sa TESDA, sa pag-grade sa to nga Kapihan sa Dipulog ko pasabot ngayon sa katawan. Di pa ni Mao ang primero, di pa ni last board. Doon na pa yung maabot na ni nga mga guesting dito sa Kapihan sa Dipulog. Paglapin na sa atong number 2, bar top notcher, no? Dahil ang nagdala sa dumog sa Dipulog, city si Attorney Q. Thank you very much, Attorney, for gracing Kapihan sa Dipulog. Kung sa tanong mga tusukin, di paminaw sa RMN, Tatak RMN Dipulog. Thank you very much. Happy Mother's Day. Happy Sunday. Okay. Mr. Robert Pinsoy. Yes, minawag yung pang malingaw nga itong mga katawahan. Mga sukin, di paminaw sa nindog yan natin topic. Kaya ako mismo, nalipay kong dako with the positive news na no, i-share sa ito mga guests karon. And of course, si Atty. Alana usab nga puhon, tuwa na niya sa itong OSG. I'm sure it will create an impact sa atong nation, she being a young blood and a very idealistic person. So with that, we praise God for all these things, and then happy Mother's Day to all mothers, labi na sa akong mama, Bilit Pinsoy. And God bless us all. Happy Sunday. Okay, thank you so much. Happy Mother's Day to all the mothers in the world. Then advance happy birthday nga to Kang Divina Il Camil Pahinti ug mapuhon. Daghang kay pista di nato na ma-mention ang kapistahan kay Mayo, pista jud sa tanan tibuok kalibutan, no? So, daghang kay salamat nga to Kang Silver Tadriatico Dunduyano nga maitong IT director gadala sa atong live streaming www.rmndipolog.weebly.com sa ato ang simultaneous broadcast nga to Kang Tax Ilumba sa RNN Radio Mindanao Network, DXDR 981 AM, maging on IFM sa 94.1. Dito sa istasyon, toa dito si Mr. Danny Luon. Kini si Edith Pahintitumong. Mayroon kayo niyo. God bless us all. Alan Kyo, thank you so much. Si Abigail Kyo, thank you so much. Ako na i-greet ang ako ang pamilya, si Ariel, si RD, si Lady. God bless us all. Happy Sunday. Studio, take it away.